Hello mga ka-listeners, maayong hapon og ang oras ang tanawon be. Alas 5:20 na mga ka-listeners sa kahaponon og di aday ko sulod sa kuan. Cemetery Serenity Park. Minteryo ni siya mga ka-listeners. Katong gisuluyan na mo sa niagi bitaw. Katong gayon vlog ko sa munyeka no mo mao ni siya dapita. Nindot kayo daghang kay magsuri-suri ani yung mga hapon magpractice og motor nya ang uban bisikleta ang uban sa dani murag ari mag-date ba kay biyo kay lugar ba mingaw nya taw na hanay gilubong dito karon nay pare adto ga kuan gamisa nya upload ta karon mga ka-listeners sa Chico-Malo part 11. Edit naman ako natin naging adlaw pa galing kay problema kay ako ka lugar og intro vlog kay upaw ka suroy-suroy mga ka-listeners no. Ako na lang gipinta og edit ang untod sa katapos ng sumpay mo na nga intro vlog na kurang mga ka-listeners no ato nang mahuman ning dramaha kini Chico-Malo. Nya mo ni mag intro vlog na kudaan karon human ani intro vlog na sad ko. Nya sa final na lang tingali ko mubasa sa inyong mga comment no para mausa tanan og basa sa final no sa Chico-Malo. Basahon ako dito yung mga comment na sa final. Karon mag intro vlog sa ko dire palahi tag lugar kay aron di pud balik-balik ang background ba nya katong ang vlog ibutang sa bagong haon kay katong kasal to sa ako ang agaw no di atin me pagka March 15 ba ito mga ka-listeners katong kuan video ako lang gihimong intro vlog kay ako kalugar og kanang vlog ba pang intro kay nindot magupuning malahi ang background og mag vlog bitaw muna ang nihangyo ko sa maguwa nga mulaag may ari repita palahi og background ba nya di na ako tas-on akong intro vlog mga ka-listeners kay maghimo na pugog laing intro vlog sa part 12 aning Chico-Malo no. Kung makalugar nila ko nya pwede po sa human aning drama siguro mubasa ko sa inyong mga comment kung malugaran pero di sa final na lang yun mga ka-listeners no. Unya dito maglangan paminawan ninyo kay daghan na kay nag-comment ani asa nagsumpay idol nagtaw-taw na man pud ay wata kasumpay. Kaya ako magiuna itong bagong haon kaya mo maghasol itong makalimtan kanunay ba di ako magiuna so karon na-focus na ko ano yung kuhan matapos na ginin drama hapit part 13 ang katapos ng sumpay mga ka-listeners no. Dito maglangan mga ka-listeners paminawan nyo ang part 11 sa Chico-Malo. Wa man dayon ang rutang laraw nila ni Dante ug Brotos aron ilang ilubong nga buhi si Chico sa yuta. Kay lagi dali man kayong nakapangayo og tabang sila si Apyot o Christopher sa mga kapulisan. Hinungdan nga napugos gayud sa pagtugyan sila si Dante ni Chico ngadto sa otoridad. Mihangyo usab si Chico nila ni Apyot o Christopher nga dili pasultihan si Odysseus tinud-anay nga si Rafael o si Chico usa ra day katawo. Kay galaan niya ang sumpay nato sugilanon Chico-Malo. Naabi ko siya na anak ko by check nga sultihan ginako sa tinuod si Odisa. Ayaw Piot palihog lang bisag usapay may tabo di ko gusto may baho siya Pero may check utang puot Piot sunda nga kung gihangyo ninyo may mo ba Piot may tupi. Abi ni mo, Per. Kung ako'y pagbuto, no? Sultihan gid ako si Odysseus tinuod gid. Bala na ko siya na siyang una-una. Kung masayod siya nga si Chico o Rafael, usar di ka tao. Gusto biya ka Piot pero saan man mamali gusto mong may tabo ni Chico. Ay, pastilan mo lagi. Watay mahimo. Sundon lang gid nato ang iyang gihangyo nato. Sa di na Piot basi palay og mausab ang nahuna ni Chico. Aw, mamasin lang sabta. Ato lang pabuton ang hustong higayon. Kay di man nato matag na ang panahon ba? Si Basin daig.
kalit nga mausabang yung huna-huna. Husto ka? Ay, tod ay, per. Nakailan magkakadtong abogado nga giingon ni Chico nimo? Oh. Kabla ka, Piyot. Maningo asap kumayo nga matabangan gyud si Chico. Ay, salamat kay per ha. Believe kay ko nimo da. Bisag, di mo kadugo ni Chico, mitabang yung kaniya. Basta kaiwan sa tanan, Piyot. Mutabag yun ko. Ilabi na nga nasayod ko karon. Ang si Chico mauyawi alang sa kadaugan sa tanan. Gusto yung ka, per. Huwag yung ka masayop sa pagtabang niya. Kay gawas nga si tinud-anay nga tag-iya sa sindamlan. May pagyug kay siyang tawag yun. Bisag dili pa kayo dugay ming nagkaobra ni Chico. Pero nakaila na kay ko niya, Piyot. O tinulang imong gisulti nga maayog yung tao si Chico. Kumusta na ang imong pamati, Papa? Okay na ko, Dante. Magpasalamat ta sa doktor nga nilampos gyud ang operasyon, Papa. Oo, relax lang, relax. Bili mo nga kusko nimo imong ubo kay bawal na sa imong tahi. Si Chico. Nayon na paghisgot anang Chico. Kinahanglan nga maulian una ka sa hingpit, Papa. Gusto ko nga mamatay siya. Relax lang, relax. Okay. Ay kabala ka, anak. Ako rin mahibaw ni Chico. Dili mahitabo nga mabuhi pa siya. Hain man siya karon. Ayaw na muna lagi paghisgot, anak. Naara si Chico. Gusto kong maulian mo na ka. Kaya ikaw mismo mauwi mo kastigo niya sa iyong gibuhat niya mo. Dili. Pa. Relax lang laki. Tanawa, May kusog na hinuon ang presyon sa mundo ko. Kalma. Sige ko na huna ni Chico. Kinian siya sa ato mga kamot. Ug sigurado ko nga makabaw sa gyud niya. Salbahe siya. Okay. Paningkamot yun nga hingpit ka mo riyan. Kay kung mamayo na ka, Papa, buhata ang tanan mong gusto. Buhaton nga to ni Chico. Arong matagbaw yun unya ka sa imong kasuko. Nga to niya. Patiyun na ko siya. Patiyun. Ayogin mo pa to ng nigawas ng mga balita sa mantalaan nga. Nahimong dautan si Rafael. Kay kanang tanang gisuwat nila, pulos na bakak. Mga binayra na. Nganong nakaingon magkaanak, Piyot? Gayod lang. Kay, nakailam kay ko ni Rafael. Maayo kay na siyang tao di ba naman siya? Ay, sa bata pa na sa Rafael, nahinumdum ko nga buutan na siyang bataa. Kay, Parmi man na siyang dadon sa iyang amahan ka ni Adto dinhi. Nakaistar man gani nagdugay dinhi sa amlan. Ang akong nahinumduman, gidana siya sa iyang amahan dito syudad. Sa nag-edad pa siya 10 anyos. ay, totoo na gili ay nang. Pero lahi baya ang bata ug ang dako na, Piyot? Tinod na. Pero si Rafael, sigurado yung ko nga, kung buutan pa siya sa gamay pa, sa dako na mas buutan pag yung kayo. Unsa masay basihan nimo anang imong mga gipanulti, Piyot? Ako baya, dako kong supak sa tanang matang sa krimen. Dili ko uyon nga mo patigbabaw nga atong mga kasuko, nga mo resulta sa dugoong mga panghitabo. Kay, Gusto ko nga kundo na may mga tulubagon sila si Sir Tiburcio, kinahanglan gyud unta nga ipaagi sa husto nga proseso, pinasikat sa atong balaod. kana, mag-iluntan na i-hostodes. Pero abin mo, nagi mga sirkumstansya nga di yun na ito mapugngan ba? Nga usay, mahitabo yun ang di na ito gustong mahitabo. Tinuod na. Bitaw? O yun yung ko ni anang pagkasulti, Hapyot. Kanang nahitabo ni Rafael, malagmit. Laom kaayo ang iyang kasuko ngadto nila ni Tiburcio. Nga, maubit ang pagbasa ko sa mga... Nagbasa ko sa mga balita karon nga nigawas ba sa mantalaan. Pulos yun, di mao? Og masabot kayo.
nga binayran ang ilang gipagawang istorya. Unsa man di ilahom nga rason nga imong nahibawan, Piyot? Nga nabuhat man gyud ni Rafael ang pagpusil ni Sir Tiburcio. Sa akong nahibawan dis, self-defense ang gihimo ni Rafael. Kay kon dugay na day, kada ba dugay na day na siyang giplanuhan nga patyon kuno nila ni Tiburcio. Kaysa may imong nahibawan, anak, Piyot? Nagsulti na ko eh. Pero di lang ko magkatugan ninyo sa pangaan. Pero ipasalig na ko ninyo nga kasaligan gyud kayo ang taong nagsulti na ko, anak. Og sigurado sab ko nga musalig sab mo ining tawana. Nakaila ba niya, Piyot? Tuwa niya, nakaila kayo. Sultihan lang niya mo sa tukmang panahon. Mao nga, kung marin ako masultigid ninyo sa pagkakaroon, dili ang tanan na itong nabasahan, pulos tinood. Ano na paidagang mga isyo, mawa pa na ito mahibaw kung nganong nahitabo gining ingon ini. Naistoryan ako sa Turichik. Ug bato niya. Tabangan siguro kaniya nga ma-transfer ka sa city jail. Na di ka pwede milaptan na ni Dante. Salamat, Kepi. Wa ba sa magisgot kung ka na sa siya mo doon ako din eh. Nagiskat sab. Bato niya. Labi siguro, ugma makikistorya siya nimo. Mas labing maayo. Nga mahilayo na ako din eh. Kinahanglan yun, Chik. Kay silar ba si Dante, nangita yung pagi nga magkuot ka na din eh. Kay gusto sila nga makabawas ni mo. Tusin itabo ni Tiburcio nga nainuti na ka ron. Tinuod, Gidepi. Kadi na siya magkalakaw. Wala nagawas nga mga balita ka ron. Nga di lang yung kuno makalakaw si Tiburcio. Pero, Pe, bito bagay ang tanan nga kumoy nagkapusil ni Tiburcio. Kaya ano, di ba ikaw mo yung nakigo niya? Ang tinuod. Nagkapasalba ko sa akong pistola. Pero wag na ko gito mo nga doon ni Tiburcio sa iyang pagdagan. Nahibaw nilang ko kung nganong nahagba siya. Wala ko mahibaw kung kinsa gyud nakigo niya. Kaya kung ilaw ng ilat ng subayon o bayo, ang pistola nga kong gigamit, di gyud magtugma sa bala ngilang makuha sa lawas ni Tiburcio. Opa, mao ba, Chico? Wala ko musulti ninyo dayon, may tuod na. Kaya biman ako nasubay ni sa kapulisan. Mayo kay imo kong isultihan niya na. Ako istoryahon ang hippie, aron ma-review nila kanabutanga. Ina si Hippie. Ug pahibawa siya sa kong gisulti ni mo karon. Oo, ako si isultihan, Chico. Dilimayang sultihan si Papa. Nga si Chico tuas kustodiya karon sa kapulisan. Kay maghisterikalo niya siya. Kung may pao siya nga wa mato si Chico. Bitaw, boss, pero nakadungog na ba kong balita nga i-transfer ko na sa city jail si Chico. Unsa may aksyon na to, ani? Naibaw na ko ana, Protos. Ako pang istoryahon si Hipe. May tungod niya. Ang dako na tong babag diha, bossing. Mao si Hippie. Kay tuwa siya may pabor ni Chico. Nagpapapil man gina mga tawhana. Munang nagpakitang gilas. Kaniadto para siya. Pero sagdi lang. Ato ng trabahoon, Brutus. Suya na tugtingal o kwarta. Basin pa di ay og nagpapresyo lang ng tawhana. Sige, bossing. Ikaw ang bahala. Kung di gyud gani siya musunod sa akong gusto. Makita gid niya nga akong kamaldito. Tungod kay bisag hipi pa siya sa kapulisan. Ipapil gid nako siya hipos. Maayo man gani. Nga ato na siyang ditsoon. Ayaw, Brutus. Pabutang akong signal. Ari una kita mo focus ni Chico. Kung unsaon nga ato gid siyang makuot dito sa prisuhan. Bossing. Na ako'y suwayan og duol, ha? Amigo nato nga pulis. Basin og makatabang sa nato. O sige. Buhatang na si mong hunahuna, Brutus. Nga makapabor di rin nato. Kay muhimo sabkog ako aron masikwati yun nato kini si Chico Maro.
Kumusta naman si Chico, Per? Medyo naulian na siya siyang kusupyot. Mhm. Ang problema na lang, katong mga bunog sa iyang naong. Bitaw, ay gusto mangunta na ako nga mapatanaw siya doktor kay nabalaka kay ko nga basin og dunay komplikasyon sa mga bunog nga na siyang naong. Sa nilampyot. Kaya sa limadugay, i-transfer na yun si Chico sa City Jail. Pasig sa sunod simana, matod pa sa ito abogado. Oh, mas labing maayo gyud. Kinahanglan man sab gyud kay at tuman ni Chico sa syudad ang tanang mga kaso nga ipasangil batok niya. Kana malipay lang ko na balita Per. Kay saan siya din Sigurado mi gyud kong nangitaw nga paagi karon sila si Dante nga ilang makuot si Chico sa prisuhan. Manimaos kina sila sa nahitabo sing amahan. Mausap ka na niya sa mga naon ni Chico Piot. Bantayanan gyud kayo. Mayon na lang gani kay si Hippie. Milaban gyud siya ang katungdanan. Kay kon Di pa maayo ang atong kapulisan karon. Sigurado gyud kong dugay nang naimpas na si Chico. Hey. Oh, tuod Piot. Tulo ko ibalita ni mo. Na. Mato ni Chico, tigyo ko siya mo yung nakapusility bursyo. Ha? Uy, mau ba? Kinsam day ko no? Huwag siya may bao. Pero sigurado yung kuno siya nga di siya mo yung nakaigo. Kay wag yung kuno niya po sila og tubog si bursyo. Uy, kung dili siya malagmit nga. Naigo ni sa saag ng mga bala. Kung saagsab nga bala, Piot, kuli sab kayo nga magkaparehas ang duha ka bala nga migo siya kalawasan. Malagbit yun noon nga dunay usa ka responsable nga gituyuan yun og igos ti bursyo. Uy, Kay natumong yung kuno sa iyang spinal cord. Niya, naasap siya tiyan. Onya. Pero, nahibaw na ba si Hippie, anak? Na istorya na ko si Hippie. Huwag pagaling ko maghatag sa akong mga detalye sa akong isultiunta niya. Siya mismo mo ay may kumpirma na ko. Di yun ko no, nagsama ang igamit ng pistola ni Chico ug ang duha ka bala nga nakuha gikan sa lawas ni Tiburcio. Kana. Kung mao di ay, limpyo de si Chico ini. Di siya mo irresponsable sa pagka-inotel karon ni Tiburcio. Mao na akong pautana karon Piot. Kung kinsa juga di ay ang dunay daw tang motibo aron pusilong gyud si Tiburcio. Kaya, mailhan niya nato po kung masubay na unya nila ni Hippie kung kinsa gyud sa netabo. Ikaw, Per. Dito man yung kanan tong oras pagkahitabo. Wa ka makabantay kung kinsa gyud posibleng nagpusil niya. Wala ko magkabantay, Piot. Tulos ka paspas sa mga pagitabo. O gani, gitabangan ko siguro ni Chico aron makaikyas ko itong tungura. Kay kundi sa tungo niya, hayan doon na siya daw tagitabura ko. Mao ba di ay? Uy, Piot! Uy. Si Odisa. Ni ara man di ay ka din Ah, Mo duty ka karon? oo, Odis. Mapaingon ako rin dito. Uy, yun na. Hmm? Mura man og nakapamilyar ko ini imong kauban. Hi. Kundi ko masayop, ikaw man tumiadto sa amot no nga nangita ni Apyot. Oo. Ako to, miss. Kaila gyud ay mo, Piot? Man si Nelson. Pero mas nanad ko tawagan niya Tupir. Mao ba? Oo. Mao na. Tawagan ko sa kong angga nga Tupir. Maayo kay kaila gyud ay mo. Piot, apas unya dito sa tindahan ha. Nanginahanglan kaayo minimo. Ay, magdungan na lang ta. Kining Per. Kaya magtiwas lang niya tagstorya. Sige, Piot. Kumusta ka, Chico Malo? Sa imo tuyo, Dante. Bilib kay ko nimo. Taas kayo ang imo kinabuhi. Swerte kay ka. Kay dagan kayo ang mitabang nimo. Sa imong gibuhat sa akong amahan. Natagan pagyud kag laing higayon nga mabuhi ka. Kamu ang angay magpasalamat. Kaysa inyong linuog na binuhatan sa kong amahan. Nahatagan pag yung magkahigayunan nga mabuhi.
Basig nagtuo ka nga nakapabor ka ining dapita. Uy, ayaw palabis imong gibati, Chico. Samtang niya ka pa rin dili ka palawas. Kay buhaton ako ang tanang baagi na mapawit ka. Di na kinahanglan ni imo konsultihan. Buhat ako noon sa inaasong una-una. Kay kung di na ni mo mabuhat karon, basin sa sunod adlaw, kamu mo'y maunanan. Yay. Oh, tanawang ta. Tanawang ta kung kinsay mayong laki na to. Kung tinuray kang isog, Dante, agiton ka. Libre kang mamili kung unsay imong gusto mahitabo. Kay andam kong matubang nimo sa tanang higayon. Buhata ang gusto mong mahitabo, bisag karon pa dayon. Ambugiro! Wa ko manghambog. Di ko parehas nimo nga nagsalig lang sa nagibanog sa imong mga tao. Ha! Magmahay ka, Chico. Panguros na lang yung daan. Hindi na yun unya ka magdugay ining kalibutan. Makita niya ni mo. Wa ko mahadlok bisag gamay, Dante. Usbon ko. Buhata dahil ninyo kung unsay naas ninyong una-una. Ug siguro agyon nga maunhan ko ninyo. Kay kung dili, basin kamo ang magmahay sa tibuok ninyong kinabuhi. Matod sa doktor, hapit ka na makagawa, sir. Gusto pa ni kamot yun nga makabawi dayon ka sa imong kusog. Pero, Brutus, inutil na ko. Dili na ko magkalakaw. Ay, magkalakaw ka rin hapon niya, sir. Oy, ayok yun palupig sa imong una-una. Pero, ang doktor mismo mao'y nagsulti na ko nga ingon ako ini hangtod sa hangtod. Na! Ayaw pagtuwa ng doktor, oy. Naabi ay doktor nga masayop usab. Hain man si Dante. Naay gilakaw, mubisita raw niya kuno to din ni siya. Gusto na kaayo ko nga makagawas din eh. Mao lagi. Mao nga pagdali. Pagpaayo dayon ba kay aron makapauli na ka sa ato. Gusto na kong makabaws ni Chico. Chico na sad! Na, ibawala ba ka sa doktor, ana? Di ka pa sige unog hisko ta ng Chico. Kaya mo na makapaluyan ni mo, ma-stress ka. Siya mo'y nakaingon sa akong gidangatan karon. Ito na ng pangurog na sab ka. Tungutin mong kalagot. Kalma lang lagi. Mura man sa kagako ay. Upag hindi pagsogon ni Kurog dayo. Kalma lagi kagibawalan ka doktor pa. O niya, kukuan mo. Sige kagasuko, maulian ang ka. Sige numaluyan na kang balik. Gusto ko nga magkakita niyang mag-antos. Ay, lagi. Pantusog ginatos naman na Chico. Ayaw ka bala ka, anak. Sigurado lagi na. Matod ni Dante. Ako niya mismo. Maoy mo kastigo niya inig uli sa ato. Kurog na sad. Sobra pa unya ang akong buhaton niya. Inig iyang gibuhat na ako. Tinuod di ay piyot nga ibalhin gyud si Rafael sa city jail. Tinuod na nang kay naman siya kasong atubangon sa syudad. Request na siya abogado? Unya, Piyot, ang iyang kaso din eh. Actually, wag siya kasong atubangon din kay di man din siya nagposel ni Tiburcio. Unsa? Unsa gud dili siya mo'y nagpusil? Kinsa mo gid ang nakasaha, Piyot? Under investigation pa na siya nang kimatod ni Rafael. Di ko na siya mo'y nagposel ni Tiburcio. Wa man lagi na ibalita sa mga mantalaan, Piyot. Manay ko ang sa mga balita kay permi silang uwahi. Unya, sige pangangkon nga naguna sila sa tanang mga isyo. Ang tanan ba ya, Piyot, no? Nagtuo nga si Rafael gyud responsable na hitabo ni Tiburcio. Ay, natural man na. Natural na nang nga siya gyo'y mapasanginlan kay iya mangidagit si Tiburcio. Pero ang isyo sa pagpusil, di gud siya may responsable. Nagi lang nagpusil ni Tiburcio.
Maunay, lisod ka ayo tuhuan, Pyot. Kinahanglan nga iproy ba yun na sa kapulisan kung tinuod ba ang gisulti ni Rafael? Mismo si Hepe. May kumpirmar yun. Mismo nga, lahi ang bala nga nakuha sa lawas sa Tiburcio ang pistolang gigamit ni Rafael. Kaya ang bala nga miigo niya, balas kalibre 45. Pero ang pistolang Rafael, kalibre 38 rin taon man. Maura man yung gigamit. Naistorya ba ni mo ang hepe mismo, Pyot? Ang akong amigo, siya mismo mo misulti na ko nga nagkasultihan na ko na sila ni Hepe. Kung tinuod man gani na, Pyot, angay unta nga imantala sa nas mga balita. Bitaw, kay unfair masad kaayo nga ang mga niguang balita. Pulos na lang yun si Rafael maoysadaan. Mo na akong gingon ninyo. Nga, ayaw din magtuod ayon ang mga balita nga inyong nabasahan. Kaya dili tanang detalye mo ilang gisulti, tinuod. Dili tinuod tanan ba? Nga ilang gisulti. Pulos lang na magpagpanaog-daog dito ni Rafael. Di makainga, dili gina makiangayon ba? Lagot na ko. Puntog yung kanya ng dapit na, Pyot. Danong ko emosyon da. Ako nang Marsya, di sa, wag yung ko'y ipaburan. Miriak lang ko sa mga mikatap nga balita ron. Nga, nahimong dautan ng taon si Rafael ng taon. O, buot ba yung naon, kitantanan. Mangilabot yun din eh. Kaya itong hinumduman nga si Rafael, anak sa bantugang tag-iya din sa Hacienda Amlan. O ako, mitoo, nga siya may bugtong manununo din ni Dapita. O siya rin maghatag unya na to og maayong kaugmaon o katumanan sa mga saad nga gibilin sa iyang kanhing buot ang amahan. Maayo unta, Pyot, no, kung mamatud-an gid sa korte nga inosente siya sa mga pasangil batok niya. Kay, Bitaw, Oh, ang korte mo ay makasulti gyud sa tinuod kung inosente ba gyud siya o sadaan. nga, kanang masarikon gyud ko nga malimpyo ang pangahan Rafael. Og mo abot gyud niya ang panahon nga gikahinaman sa tanan nga mabawi ra gyud. Mabawi na noon. Mabawi ra gyud ninyo taas sa tinud-anay nga mga kamot. Ha? Kanang kamot mo imubawi ba? Tag-iya. Og matagamtaman niya natong tanan ang tinud-anay kagawasan nga dugay na natong gimithi. Kuan, kanang tinuod boss nga ibalhin yun nila si Chico sa city dyan. Oh, Brotos. Mao ganay mando sa korte. Di kinahanglan yun. Unsa may but pasabot ani bossing, wala tay esperansa nga makabahos pa ta niya. Kinsay nag-ingon mo niya na? Ay, kuan ba nang na lang ko kay paglisod man ta ug ko niya. Imura ng huna-huna, Brotos. Naasid akong tulubagon din eh. Huwag dili mahimong makalikay siya ini. Bitaw, boss. Ang imo ba yung amahan nagsige og yaw-yaw? Gusto din niya nga magagawas dayon sa ospital. Kasi ako na mismo maoy mo kastigo ni Chico. Naluoy bita kong naguna-una ni Papa. Ilabi na sa nahiaguman niya karon. Huwag yun magdahom ang tanan, boss. Nga mauni ang nahitabo karon ni Sir Tiburcio. Makalagot lang yun kayong huna-hunaon. Kay, miksi na pag yun si Hipe. Maunay na kaingon, bossing. Mayo unta og masampulan na to ng pulisa. Kay di mo tahon na to. Sagdi lang, pasagdi lang. Sa ako nang gikaingon, may adlaw ra nga makabawas kita ining mga tawana. Kalagot, oy. Daan ba yung kong nga... oy, unsa man? Oh, Tokyo, Ngano? sana? Nasa sipi. Ha? Kung sailan toyo? Ikaw lang tuyo, boss. Ikaw. Importante ka kayo tuyo. Huwag yung palibak ang mga buang dako ay. Uy, no. Sige, suda sila. Papabuta kay magilis na ako. Ato silang atubangon. Matubal mo! Unsa may among ikaalaga ninyo, Hepe? Niyami, Dante. Tungod kay miawag mi ninyo nga mo voluntaryo sa pagsurrender sa inyong mag-armas. Yun na, Hepe. Ngano? Ano na ba'y problema? Wa man, Dante. Pero sundo lang nato ang SOP.
Tungod kay nalambigit man mo sa panghitabo sa imong amahan. Nadakpa na ang kriminal, hepe. Unsa pa may angay ninyong labdon sa o? Si Chico mo'y kastiguhan ninyo. Sorry kayo, Dante. Kinahanglan nga i-surrender gyud ninyo ang inyong mga armas. Kay kundi ninyo kanabuhaton, basig mapugos kami sa pagpasakar niyong kaso. Aw, si. Pero, kinahanglan nga ako ng istoryahon ng among abogado. Libre ka nga budangop sa imong abogado. Ug lauman ako ang imong tubag kutob ubang adlaw. Bueno, hepe. Magalaom ka. Ansa na may balita, per. Naistorya na ko ang hipipyot. Kung dunay nindot kayong balita. Ha? Nindot nga balita? Oo, kanada. Ganahan ko minaw na da. Ansa may nindot nga balita, per? Nga ang kaso ang ipasakan na ni Dante Batok ni Chico. Posibleng ibasura sa korte. Uy, nga naman, per. Kay kuwang ang ebidensya sa ilang pagpasayal nga si Chico gyud kuno yung nagkapusil ni Tiburcio. Pero ang niguwa silang investigasyon, kaya ang bala nga maigo sa lawas ni Tiburcio, wa mo tugma sa pusil nga gigamit ni Chico. Mao ba, per? So, kinsa man gyud ayang nakapusil ni Tiburcio? Unya ang nagakatawanan pigid-piyot. Kaya matugang sa dili. Nga? Matunipi, ang migwas sa ilang ballistic investigation, kay si Dante may suspikaron sa pagpusil sa iyang ama. Tinuod ka, per? Hala, unsa man pagkahitabo ako, yawag ko na nabalita agad. Daghang ang gulo nga may tumawron piyot. Matunipi, posibleng naigo si Tiburcio sa mga saag nga bala atol sa ilang pagpusilay. Hala? Pero ang questionable lang, kay kaduha yun siya naigo sa armas si Dante. Tumong yun sa iyang spinal cord. Uy! Ang ikaduha sa iyang tiyan. Ug matunipi, kining pagkaigo gitumong yun aron mapuruhan yun kung unta siya. Nga, ala, mao ba, per? Ang dako pangutana, unsa may motibo kung anong giunay man niya pagpusil niyang amahan? Mao ko rin ako pangutana ro yun. Kung ituyo ba o nadisgrasya lang. Stella, no? Kadako kang tinunto, no? Kung gitoyo. Doon nagibugat nga rason kung anong iyan ang mo. Tingali, nasid akong pagdumot sa iyang amahan nga dugay na niyang gitipigan. Posible sa bunya ilang pasayal, Chico. Dapat seryosohon yung nag-iimbestigar, oy. Kay buhay iparabang iyang amahan. Imbestigahon siya, aron masayo si Tiburcio nga giunay ra siya sa kaugalingon niyang anak. Kung di kayo pasultihol, Piot, gusto man si Paminaw. Siya akong hunahuna, pero murag gituyo gina. Matawag pa nga wa tuyo, kon kausa lang. Pero kanang kaduha gyud giigo. Questionable yun na. Dapat aresto na siya. Unya, buyan si Chico. Ibalihan na ba di ay si Chico sa City Jail o ba? Ugma na di ay, per? Matun sa atong abogado, Piot. Pabor ko ni Chico ang tanan niya kaso. O sigurado ko nga malut siya niya ang tanan. Nganong nakaingon man siya, anak ko, no, per? Huwag man mahatag sa Italia ang abogado. Pero masambot na to nga posibleng natalawan niya nga huyang ang makaso nga ipasakad lang batok ni Chico. Ay, basta lang giganahan kay ko anong tanan ni mong gisulti ron da, per? May untag ilan ang ibalita sa mantalaan, oy. Para ba mahibaw ang tanan? Pohon, Piot. Kung siya magawa o yan eh. Sigurado ko na mahigmatag yun ang tanan nga si Chico limpyo ka pagkatao. Tinuod bang balita nga akong nadungog, Nay? Nga gibalhin si Rafael sa City Jail? Oo, Desha. Tinuod. Maunay akong nabasahan sa newspaper. Unya, ang iyang kaso din ni Nay sa iyang gibuhat ni Sir Tiburcio. Kadunay man ang iyang kaso. Kunon sa iyang sa nga nahimo, iya ginang tubagon. Tinuod ka, Nay? Nga, gituyo ko nga adto sa syudad ipahigayon ang hearing. Kay aron kuno siya maabsuelto sa iyang mga kaso. Uy,
Kinsa gay nagsulti nimo ana? Nadunggan lang na ako, Nay, sa sulti sa uban. Ay, dili dayon ta mo tuo anang sultis uban oy. Uso na kayo ron ang mga marites o disa. Kinahanglan nga magmabinantayon gid ta kun unsa man gyud tinuod. Ako baya, Nay, nahadluksad ko sa mga istoryas uban. Nga kuno, si Rafael, maldito gyud kuno kayong pagkatao. Aw, kung tinuod ng tanang pasangil nga atong nadungog. Natimingan gid sila sa Tiburcio nga maldito ang ilang gikabangga. Maayo unta, Nay. Di na lang sila manghilabot ining yutaa, uy. Ihatag lang gud nila. Total, dili man gid nila. Ay, maulagi unta, pero unsa unta man. Kining kahakog sa tao, maumang ginay mo patigbabaw. Kung dili sila magkasinabot tungod lang ining yuta, di gid ni magmalinawon. Hangtod sa hangtod nining asyenda Amlan. Kay sigurado gyud ko, Nay, nga ang mga paryente nila ni Nyor Fausto mangita man gyud nagpaagi nga mabawi ni nila kay ila gud ni. Mao gyud nay mahitabo. Way kahumanan ang kasamo kon yuta na maoy ilugan. Mao nga magampo lang kita. Nga dili ta mapagan sa ilang mga kabuang. Buang yun ang hipi, ha? Ngano kang akong yun na gidumtan, nga klaro man kayo ang nagpusil ni Papa. Si Chico man. Uy, kalakot tayo. Naglibog bitaw ko, busing. Uy, naglibog ko. May insister man gyud si Hippie nga ang migawas ko no sa resulta sa ilang investigasyon. Ang imong gyud ko ng pistula og ang bala nga miigo ni Sir Tiburcio. Nagkatugma gyud ko, no? Ay, nanggaw. Karon mga migawa busing nga ikaw mausad-an ani ug mao. Nabuang na sila? Ako na yun na himong suspek sa kaugalingon akong amahan? Kabuang sab na ako, no? Nga, ako man ang himuon nga to ni Papa. Unya, saan man ang anak ron busing? Kinahanglan nga ilang ginang usbon. Ug ilan ng tarugon og imbestigar. Kay kun, mo insister sila sa hepe. Makita gini ang akong kamaldito. Mahimo ginako siyang mortal nga kaaway. Pero kuan, kato ba malipot ka sa bahay nila ni Chico? Wa gyud ka makapabuto adto? Nakapabuto ko. Pero dili si Papa ang akong gipusil. Kabuang sab nako no kun ako gyud tuyon pagpusil ang akong amahan. Ang maayo ani boss, no, sa buto na to hippie. Nga dili lang siya magpalabis ang kibate. Magkalagot yung una-unaon nga. Mapasangin lang yun noon nga, huwag kita magbuhat og dautang. Si Chico yun ang ngay manubag aning tanan. Parehas na ko na una, Brutus. Ako gyud siyang istoryahon og tarong. Kay kung dili gyud maminaw si hippie nako. Aw. Mag-abot gyud mi ini tumoy-tumoy sementeryo. Doon ako'y nindot nga balita ninyo. Ganiharagi kami sulti na ko, anak Piyot ba? Dito pa nas tindahan. Bibibi, isulti na kuno na imong nindot nga balita kay maminaw mi ni nanay. Minaw. Ang balita mo ni, nga, si Rafael, tuan na sa City Jail. Naibaho na bitaw mi anak Piyot. Taliwa na mo may bawi. Ang ikaduha des, wag kakibawi ni. Nang Marcia, may ikaduha ay. Nga dili, si Rafael mo'y nagpusil ni Tiburcio. Uy, kinsa man di ay... Da. Tay paragod. Unsay dili si Rafael mo ay nagpusil, Piyot. Da. Kinsa man di ay, ha? Hanggang halagi mo. Si Dante. Unsa? Si Dante. Dungan sila ka. Ay, ganit pa kumidya, Piyot. Kumidya pa ni. Tinood lagi ni. Huwag ko magkomedya, Des. Si Dante mo'y miunay siyang amahan sa pagpusilo dili si Rafael. Ang source na ko, ana, mao mismo si Hippie. Kanus aman lang ng balita, Piyot, ha? Kan, gahapon pa kuno na ng Marcia. Gahapon. Nagkasultihan na ikod mo mismo ni Hepe? Ang akong amigo. Akong amigo ng Marcia. Suod mo siyang higala ni Rafael. Kung tinuod na, Piyot, nga nung wa man nagibalita,
O, ikaduha, unsa masay motibo nga gibuhat man na ni Dante nga to ni Sir Tiburcio, nga iya man ang amahan. Kana, nindot ng pangutan na. Muna'y akong questionable karon. Basta si Rafael limpyo ang pangan o di gyud siya mo'y nagpusil ni Tiburcio. Ay, mura man og lisod pa kay ng tuhuan, Piyot. Gawas lang nga kung doon ay hukom sa korte nga dili gid sadan si Rafael. Kay ang nanggawa sa bagyong mga balita, no? Nga si Rafael mismo maugay mi pusil ni Tiburcio. Husto ka nang. Lisod na yung tuhuan tungod kay wa man kita may bawas tinuod. Bisan ako gani. Sa pagkadungog na yun ako ang nabalitaan, nagduha-duha sa brayon kong tuoy. Pero matod sa ko higala, si Hippie Miguel Kuno mismo mao'y nagsultihan na niya. Gihilom pa lang kuno, aron nga, gihilom sa uban ba? Walang sa isulti sa uban. Kaya ron, klarohon sa gyud ang ubang mga anggulo. Ngayon gitanaw. O, maayo ba? Giklaro nila. Giklaro sa kapulisan. Aw na, may bawaan naman gyud niya na Piyot ba kung unsa gitinuod. Kung tinuod man ang imong gisulti, ang kapulisan dili sa siguro na magpatakag himog istorya, oy. Kay? Labi na gyud si Hippie mo misulti, ana. Dako gyud og posibilidad nga misulti sila, ana. Tungod kay nagbase sila sa mga ebidensya nga ilang nahuptan. Kana, mao ginanang. Pero, nalipay na kay kuha ng balita, oy. Tungod kay dako gyud ang akong pagtuo nga si Rafael. Limpyo kayong pagkatao. O ang tanang mga kaso nga ilang ipasangil ni Rafael, pulos na mga bakak. Nang hinaot lang gid ta, Piyot. Nga mulutaw gyud kung unsay tinuod. Iampo lang gyud nato nga ang tinuod lang gyud mo patigbabaw kanunay. Kay lisod na kaayo nga ang mga inosente mao'y madutan og mabiktima permis mga bakak nga istorya. Maayo kay midangop yung kas ang opisina, Dante. Kahit uyo sa bunta nako nga magkasultihan ay sagda. Nianhig ko nimo karon, Hippie. Tungod kay di ko gusto nga padugayon pa kining isyu, ha. Gusto na kong klarohon na to na yung tanan. Kinaunsa man yung pagkabutangan nga ako naman hinuoy na butang inis alanganin. Mao ganay dakong pangutana karon nato, Dante. Kaya ang mga ebidensya nga atong nakuha karon, mao may nagsulti sa labing tinuod nga ang pistola nga imong gigamit mitugma man yun sa mga bala nga nakuha nato sa lawas sa imong amahan. Dakong binuang ka na, Hippie. Imposible kayo nang mahitabo. Kung imposible man, Dante, ang pangutana nga nung nahitabo man nga ingon ini, di na tumalali sa kamaturan. Bueno, Hippie. Tingali, di lisod nga ato kining masabot-sabutan. Unsay masabot-sabot? Sabutan lang nato ni. Ibaw ko nga, narinig mo ang gahom para malimpyo ang akong pangan. Unsay buot mong ipasabot, Dante? Lisod bang sabton ang akong gisulti ni mo, Hippie? Bungat lang. Kung pila imong gusto. Kaya andam kong mubayad basta nga malimpyo lang nimo nga akong pangan. Gigasubok ko, Dante. Mao na'y butang nga di gyud na kumahimo. Ang ako ra yung matabang nimo at tubangang kamaturan. O kung limpyo man ang imong konsensya, gamita kining hinagiban aron mapamatud-an nimo sa husgado nga wa kay tulubagon sa nitabo karon sa imong amahan. Si Rafael ang sad-an ining tanan. Kung nadisgrasya man si Papa tungod na ko, wani na ko tuyo, Osbon ko, Dante. Iproiba ang tanan sa husgado. Kay wa ko'y mahimos pagpanalipod nimo batok sa kamaturan. Hain naman sabsidante, Brutus. Ganiyara man to nila ka, sir. Basig ganiyaron tong taon-taon. Unsa ba kining kalakiha? Nga to aman ninyo gitugyan si Chico ni Hippie. Nagsabot na kami ni Dante nga dili ninyo buhian si Chico. Kay ako mismo mao'y musilot niya
Sa nangatan ako karon. Kuan, sir. Ambot, oy. Ang sa tong kalakihan nga, may ani man og kalit sila sa hipe. O, ilag yung gipugos o kuha si Chico. Unsa to? Gipugos o kuha? Oo, sir. Mao nga minahimo. Huwag yun minahimo kay daghan. Kayo sila. Inanggaw. Wa unta mo musugot. Nagpadaog lang mo ni Hippie nga under man na nato siya. Under bitaw, sir. Pero tingali, may uyo na lasbos dante atong tungura ar malikayan ang kagubot. Apan nganong wa man ko ninyo pahibaw adayon. Nganong inyo man kining gilimod nako. Pagbuot man ko ni Boss Dante, sir, kay di siya gusto nga mahasol ka. Kinabi ka sa delikadong kahimtang atong tungura sa pagkuha ni Chico diri sa ato. Akong tawagan si Hippie. Kinahanglan nga mo explain siya nako ining hitabua. Kay wag yun ko makauyon nga muyano siyag mandar nato. Kinahanglan nga mabalik yun nato si Chico kay dako siyag sa diri nato. Maog yun ta si Roy. Kinahanglan ka na sa atong kustodiyaon ta si Chico. Hippie nga way utang kabubuton. Nalimot tingali siya. Kung dili patungod nako, dili siya may mong Hippie sa atong dapit. Maayo siguro, sir, nga ikaw mismo, maoy mo pa hinumdum niya aron makatilaw siya kasabag kanimo. Alisto siya. Makailagan niya siya kung si kinsa ko. Basig mulupad ang iyang espiritu kung makatilaw siya sa akong kasaba. Na, mura bagyur. Katong hippie ha, sir, mura bagyur. Kinsang haura, aning dapita. Haud na mas tanan. Samtang buhi, Pako Brutus. Way laing haud din eh. Ako ra. Wa na'y lain pa. Kumusta ka na, Chico? Okay na, Kumi. Salamat kayo sa pagbisita naman ako din eh. Masar may balita si mong kahimtang din eh. Baguel sa mga nagsultihan si Hippie kaniya. Ugbatod pa niya. Dako kay puruhan nga dinay padayon nila ni Mariano Dominguez ang kasong kriminal. May pasaka batok dako. Mao ba, Bechik? Opi. Ug dalipay kay ko nga unta. Ipadayon na nila ang pag-atras sa kaso. Mas labing maayo kung mao ka na. Sa libadugay pi. Pagkagawas ro niya aling ko din Dini sa bilangguan. Kinahanglan nga iatas lang nila. Kaya wa man sila igyong basihan silang pasangil mo. Maton ni attorney. Doon ako nagisulti sa Mariano Dominguez niya. Unsa man, Chik? Napugos lang kuno siya sa pagpasaka og kaso nako kaniadto. Tungod sa pasangil ni Tiburcio nga ako gyud kuno hinungdan sa kamatayon silang anak. Usa? Kuyawa ko niya. Traitor ko kini Tiburcio na. Gusto kami. Traitor ko kay siya. Pero dugay na kong tunagid akong katahap sa mga lihok ni Tiburcio kaniadto. Ug gani, misulti ko ni Papa. Huwag yung kutuhuin ni Papa sugad pa kaniadto. Sa dila, Chik. Hapit na maabot ang panahon nga maangkunin mo ang hingpit ng hustisya. Nagpasalamat kay kog dako ninyo. Nga niya mumiaw nung nako. Ilabi na si attorney nga mitanyag nako og libre serbisyo. Ni Arme ka na mo, Chik. Udaghan may nga may suporta ni mo. Ang kamatayo ni Papa. Kaya ko makatugot nga di siya mahatagan ng hustisya. Kinahanglang manubag sila nining ilang gibuhat sa kong amahan. Tanawa ninyo ni. Unsa man na, unsa na, Apyot? Yan ang. Ha? Uluhan sa balita. Asindero sa amlan. Naunay upusil sa anak. Hala, gibalita na gyud ay Apyot. Mo ni nindot nga balita. Mo ni nindot nga basahon. Di kay pirmi lang pabor nila. Basaha ko no, Pyot, kung unsa giunod anang balita, Ay, taas man kayo ng balitaan nang. Ay ako na lang mabon ha. Mabon ako.
Kaya, nga si Dante, mao gyud hinungdan kon nganong nainutil ang amahan ni Dante karon. Ang iyang amahan, si Tiburcio. Nainutil na gyud ay si Sir Tiburcio, Piyot. Uy, inutil, uy. Di na makabarog. Nagsige na lagsakay siyang wheelchair. Uy, taon sab. Ay, dito ang maluoy yan niya dis, uy. Taon ka karon. Daghan kayong tao ang ipaantos na nila, uy. Bisan pa, Piyot, uy. Maluoy baya ta kay tao sa baya na siya. Unya, Piyot. Unsa man, ilabang aresto si Dante? Aywa, kuno arestuhan ang. Pero gipasakaan og kaso. Nabaw na bayata nga bisag klaro na silang sadaan. Manghunaw gina sila. Uy. Unsa man gyud, Piyot? Gituyo gid ay ni Dante ang pagpusil sa iyang amahan? Kwan, ang giingon din is balita nga padayon pa kunong giimbestigahan sa kapulisan. Aw, kung wa matuyo, kana makalingkawas gud siya, ana. Pero dagan ang mitumaw nga ang gulo nang. Nga, murag yung kuno gituyo ang pagpusil ni Dante siyang amahan. May mga lingwahe nga gipanggamit si Hippie nga posible gyud nga gituyo ang pagpusil. Kay di man lang kausa may tabo. Kaduha man gyud maigos ti Tiburcio. Kakuyaw anak, Piyot, uy. Usa nga sagay motibo, no? Kung tinuod man nga gituyo? Ambot lang. Manida ko gyud kayong pangutana. Kay nasayod ba sabta nga ang pagkatao ni Dante dako kayong question mark. Nah, baayon tagmulutaw gyud ang tinuod, Piyot. Ni Katlit bitaw og baliron ang hangin ng kalit yun kaayo. Sigurado kong sila rasay mag-unay sa ilang mga kabuang. Mayong hapon, Sir Tiburcio. Kumusta? Inutil na ko, Hippie. Tungod sa imong gilabanan nga kriminal. Iyo na, sir. Wa ko'y gilabanan nga kriminal. Magklaro kita og istorya, Hippie. Nahibaw ko nga imong gitabangan si Rafael. Wa na ko siya tabangi, sir. Gibuhat lang ako ang akong katungdanan. Unsay gibuhat ang katungdanan? Nasayod ang tanan nga si Rafael maoy nagpusil nako. O gani, unsa kini pagkabutang nga karon? Nga ang ako pang anak maoy nabutang sa alanganin. Unsa ba kini imong kalaki, Hippie? Sir, Wa ko magkinahanglan daghang eksplikasyon, Hippie. Sa imong gibuhat, doon na kay dakong tulubago nako. pero sir, adunay usa ka sakop nimo nga mikumpisal diri nako. Nga si Dante mismo mao gyud nagpusil nimo og tuyo. Ha? Unsa ko kanang imong gipanulti diha, Hippie? Kinsa may akong sakop nga patakalag sulti diha nimo? Mubutyag raw niya ko nimo sa pangaan sa proper venue, sir. Basta, usara nga kung masulti. Ang saksi o ang mga ebidensya nga among nahipos, nagkatugma yun. Siguro ka ng imong gipanulti, Hippie. Kaysa imong gipanulti karon, wa gyud ko'y pagsalig nimo. Ug ayaw kalimot kung diin kagikan kaniadto. Kung di patungod nako, dili ka mahimong Hippie ining dapita. Naugay akong gingon nimo, Papa. Nga si Hippie mismo, mamihimo og iksina aron nga muguwa nga ako'y sadan. Mura lagi og kita ray gibuang anang mga tawhana. Dagan pa kayo ang mga gaway ni Chico nga milaban gyud nila. Lakip na niya na ang atong mayong laking kapitan din Pero may gisulti si Hippie nako. Ha? Unsa man, Papa? Matod niya. Doon na kuloy sakop na to dinhi nga may kumpisal niya. Nga gituyo, gigulo nimo ang pagpusil nako. Ha? Maulagi na ba? Maulagi na! Mga hinanggaw nga inimbintong istorya. Dili na angay tubayan og tuhuan ang ilang mga gipanulti, Papa.
pagkabuang yun ni Hippie. Iyan yung kabuang kining tanan. Dante, Pa, unsa man? tiguma ang imong mga sakop. Ug nahibaw na kamo sa inyong buhaton ngadto ni Hippie. Kinahanglan nga di na siya magdugay ining dapita. Areglado, Papa. Ako ray mahibaw. Sa iyong kaayo ng tawana. Pagsabutin mo sa angay ninyong buhaton. Kumusta man si Chico, per? Doon ako yung secret mo, Piyot. Oh, unsa man na, per? Pasin ka rong pipila ka adlaw. Magagawa sa si Chico. Hoy, sigurado ka, per? Manay sulti sa bugado ni Chico. Pero, sikreto na rin nato, ha? Kaya ipaabot pa nga musabit ng reklamante silang affidavit of desistance. Mao lang nagipaabot, per? Oh, mahal na, Piyot. Pero nagkasabot na kuno sila sa mga abogado sa komplainant. Nga, desidido na kuno nga ilang iatras sa kaso. O, di nila ipadayon. Oh, pas kang ninduta ko na ng balita, per. Pasalamat kita sa abogado karon, Chico. Kay mitanyig og libre aron tabangan gi siya. Unya, mayo sab siguro kayo ng abogado, ha? Mato ni Chico, Piyot. Dugay na nila kining abogado. O mayong laki sab kuno kayo na. Mao na imisaan niya nga mutabang yun ko niya. Yes, kang ninduta. Gikaluyan gyud sa Ginoo sa bay Chico. Ay, may untag malimpyo na ang tanan. Ug mabawi na niya ang bahandi nga giilog nilang tibursyo. O na gitinguha karon, Chico. Kay gusto niya nga matagal sa bigid og justisya ang nitabo siya man. Pastilan. Klaro na ra ba kayo nga sila boy lang plano ining tanan. Angay gyud sila mo'y mabilanggo ug dili sa bay Chico. Kay luwin taon kayo ang pinakatarong nga tao nga mo yung gidutan sa tanan. Sagdi lang, Piyot. Kay natanawan ako nga hapit na gini masulbad ang tanan. Ang importante nga niya tami paluyo ug bisuporta gini Chico. Ug di gina siya pasagdan. Oy. Niya, kano sa aman ang imong planong mo bisita kag balik ni Bay Chico? Magdepende lang, Piyot. Pero kutob sa kumahimo, bisitahon ako siya matag-adlaw. Balaglayo kayo to ang syudad. Ay, ko na, ingnan niya ko hakon mo. Anto ka kay muban ko nimo. Pastilan gimingaw na sab kay kong Chico. Gusto sab kong makigsulti niya. Sige, Piyot. Inuntrak ko niya ka. Wa pa maabot si Apit, Nay? Wa pamanak. Basig niya na turong taod-taod. Nay, kana bang mga tao sa unahan ba nga? Dakan kaim ng pundok. Unsa ka na ilang gitapuan diha, no? Ay, pag may manak silang magtapok diha kun. Sa una, good, wa man na diha, Nay. Karon ra man ko nakamatikod anak nila. Ay na, ambot lang kung unsa ilang gitapukan. Des na. Piyot! Oy. Ni ano daay ka? Niya, kaya ko. Ay, pasensya nga, medyo nalit ko gamay. Ay, okay ra, Piyot, oy. Kuan mong good ka nang... nakakita mo ng mga taong nagtapok di sa unahan. Mao ginay among gihisgutan, Piyot. Ngano man day na diha? Kuan na nang, mga marites na sila nga nagtapok. Baguhay lang ko nung ibalita karon nang hipe sa lungsod giambusan. Aha, si Hepe giambusan. Oo nang, tulo ang patay. Lakip na si Hipe. Kinuo ko. Kisa may nag-ambush, Piyot. Ay, wag ko nahihilhing mga tao. Patay yung gano'y. Tusak-tusak sa bala si Hipe o ang iyang duha kasakop nga pulis. Ay, ngano man kono, Piyot. Unsa may hinungdan nga giambusan man si Hepe. Mao na gisosyo pa karon nang. Pero malagmit, may kalabutan yun na sa ilang trabaho. Nakailabi ata ng atong Hipe. Nankamot sa yun na nga matunhay ng atong dapit. Unya, maayos na siya og record din sa ato. Kaluoy sang Hepe, no? Wagid sila kaluoy nga may patay. Grabe kuno kayo Kaya nga, mobil nga ilang gisakyan, wa kuno mahitsura. Ay na, ikatulo na siyang Hepe din sa syenda nga susamang kamatayon. Kaniadto mao gihapon, giambusan. Ang ikaduha giambusan gihapon.
Ikatulo na gina siya karon. Bitaw no? Pulos gyud ambos. Mao gyud na'y pagaingnon piyot nga wa gyud magdugay nga hipi dinhing dapita. Kay kung magtarong ka sa imong serbisyo, kinabuhi gyud mo maibaylo sa imong sakripisyo. Tinod gana ng Marsya. Manay sakit nga kamatuoran. Lisod yung kayong dawaton sa atong katilingban. Maayo ang taong madakpan dayon kung kinsay naghimo sa linuog nga krimen. Mission accomplished, Papa. Nakabawas na yung tanhip eh. Mura Raguano. Pero patay rin sa patay ng Raguano. Good job, Dante. Muna gusto na kong mahitabo. Kaya istorya ba? Makalimutan ko na ba? Ang sunod ninyong buhaton, kinahanglan nga mahibalik ni si Chico. Kay ako mismo mo'y mo kastigo niya. Dili ka istorya lang, kastiguhon ka siya. Nindot yun day kayong balita, Papa. Kaya nilagsik ka man dayon. Tuod eh, Papa. Tuod. Huwag ka ba tawagin ni attorney? Wa man. Kay nga naman di ay. Nanawag si attorney. Huwag attorney, ha? Ang kampo kuno ni Mariano Dominguez. Musubmit kuno og affidavit of desistance. Kay, muatras silang kaso patok ni Chico. Usa? Nabuwang na siya. Maunag ka ng higayon na nga makabaos sila ni Chico kaya ang kinabuhi silang anak mo'y gibiktima ni Adong Tonto. Mayo siguro nga imong klaruho ng isyu, ha, Papa? Kay, Delikado kayo ko na. Makabuhi pa si Chico. akong tawagan si Mariano. Amigo kay nako ka ng tawhana. Kinahanglan nga makumbinser nako sila pagbalik aron ila yung iporsigi ang kaso. Kumusta ba, Chik? Naibawa na bagkas balita? Opiot. Ilang yambusan sa CP. Maulagi ba, Chik? Ingon anak sila kamal dito. Sagdi lang. Kaya hapit na maabot ang adlaw sa pagpanunsya. Nagpaabot yun ang tanan ng adlaw, ba, Chik? Huwag niya, gusto ko musaksi sa katapusang hukom nila. Di lang kita magpakawas paglaom. Ato nga tubangon ang tanang pagsuway nga maabot sa itong kinabuhi. Sakto yun ka ba, Chik? Sakto yun kayo. Tawa di ay. Kumusta naman ka din, eh? Okay lang. Mayra nga magkahimtang gani. Tuloy, kumusta naman si Odessa? Okay naman si Odessa, ba, Chik? Nagsige kaya po siya handom ni mo, eh. Imo ba siyang isultiyas tinudanay nga kung pagkatao? Piot. Wa, ba, Chik? Wa, yun. Gisunod yun ako ang imong tugon din rin ako. Maikot mo, Piot. Hangtod karon ba, Chik? Nito siya nga patay na ka. Tungod kay, wa na ka magpakita dito. Og, di sab ka mailhan sa imong pamustura karon og naong tungod kay, tungod na nang kabaga si mong bungot. Ako nang gituyo, Piot. Pero ba, Chik? Kung sayod pa lang ka, si Odessa wa na ilaing gipangandoy na ng kalibutan na. Nga makita yung kaniya sa personal. Gani, nagmahay siya sa panahon. Kaya nga ko nga, gidawaan siya kanunay nga makakita sa personal sa mga tao ngayang gidaig o giidolo. Sagdi lang. Maabot raw niya ng panahon nga magpaila ko niya. Pero dili pa karon. Kanus aman di ay, bay, Chik. Magpaabot pa ta nga, maismo ko siya ni Dante. Bahin ang mga butanga, Piot. Dili na nakukontrol ang kinabuhi yung kalipay ni Odessa. Kung si Dante mo iyang piliyon. Wala na tayo mahimo. Doon na, bay, Chik. Ayaw pagsulti, anak. Kayo dako kay kagpapil sa kinabuhi ni Odessa. Nalipay na ko para niya. Nga makakita na siya karon. Pero bay, Chik, dili pa kompleto ang kinabuhi ni Odessa kay alang niya. Ang iyang kahayag, mao ikaw. Gusto na, Piot. Bay, Chik, ayaw lang kalain sa akong pangutanan ni mo, ha? Unsa mo na? Kanang, unsa man gid, bay, Chik? Wa ka ba'y pagbati nga ni Odessa? Ayaw ko pangutanag yung una na, Piot. Tupagalang ko ba'y? Laki bitaw ta parehas. Waman siguro dautan kung musulti ka na ko tinuod. Kaya bimong gani mo, nakita na ko nga kamo ni Odessa mo ay parison gyud kayo. Kaya tabagiskutan ng mga butanga, Piot.
Basta, Wachik. Hangyo na ko nimo. Manginaot yun ko nga magpaila ka ni Odisa. Kinahanglan masayod yun siya nga dako kang buhi. Kay nasayod yun ko nga ikaw mo'y lalaki nga iyang gipaabot nga magkauban niya sa tibuok niyang kinabuhi. Mahangyo lang noon ko ni mo, Piot. Naunta. Mura man og nahilom dayon ang balita sa kamatayon nila ni Happy, nay. Mao gyud. Mura lang ugway na hitabo, no? Sa imong paminaw, nay. Kisa magyud ka responsable na sad ini. Ay, lisod kayog maghingahan tag tao, Odessa. Nga wa sa ta makasiguro kung si Kinsa gyud. Taon sab nila ni Happy, nay, no? Dili mahimo nga dili sila matagan og hustisya. Sama sa nahitabo sa mga nanggaging pulis nga gipamatay sa atong dapit. Mayong buntag. Uy, hala. Uy, Si Dante, nay. ay, Dante, dali, dayon din he. Oh. Mayong buntag ninyo. Nang Marsya. Ay, maayong buntag, sab. Dali, lingkod. Oh. Salamat. Kumusta naman mo din nang Marsya? Naibaw kong gikan mong nanimba. Kumusta naman ang negosyo? Okay raman, Dante. Kaluoy sa Ginoo. Pasensya na kayo ninyo ha. Nga, wag yung ko makabisita sa miaging adlaw. Saon man gud daghan kayong mga panghitabo nga wag yun na to damha. Sama sa nahitabo ni Hepe. Nahibaw ano ba, Dante, kung kinsay nagpatay nila? Mo kanay akong gikabalakan des. Kay wa pag lead ang mga pulis kung kinsay naghimos krimen. Pero doon na lang mga anggulo nga basin ka atraso niya sa trabaho. Naibaw na ka kung mahimo kang pulis, daghan gyud ang magdumot o mamahimo ni mong kaaway. Ay, kaluoy po taon. Kung ingon anak na lang pirmi. Di lang baya karuni nahitabo, Dante. Maubitaw. Hastagan ni si Papa, naguol kayo sa nahitabo. Way usa na to din nga nalipay sa nahitabo nila. Maayo unta. Madakpan og masilutan ang mga kriminal nga way kasing-kasing nga may patay nila. Pasagdi lang des. Plano na mo ni Papa nga muhatag mi og ganti alang sa tanan kung kinsay makatug-an sa mga kriminal nga miambos nila ni Hepe. Niya, unsa man, Piot? Ubalik ka dahil sa syudad? Pero kayo ugma na ako'y trabaho. Oh, sige. Amping ka sa biyahe, ha? Eh ako, magpabilin pa ko din eh. Daghan manggod og itugod ako sa Chico. Ingnan niya ko kung unsay ako matampo ron na makatabang ko nimo. Oo. May ingon niya ko nimo, Piot. Kuanday, Viper. Kuanday, kanang doon ako'y hangyo nimo ba? Unsa man, Piot? Kanang ang akong hangyo nga unta matambagan ni Mas Chico ba nga musugod siyang paibawon si Odisa nga dako pa siyang buhi. Na. Pero bitaw ming maghisgot bahin ni Odisa, Piot. Pero abi ko nimo, Piot. Kung maghisgot na gani ko bahin ni Odisa. Kada si Chico, di siya may mutang. Yan naman ka na, Per. Abi ko nimo, kita mga laki, di ko matago sa itong kahulingon kung gugmagin kayo na ito ang babae. Anya, may tugan ba siya ni mo, Per, nga nagugma siya ni Odisa? Yan ang giangko na ko, Piot. Pero ang nakalahi lang sa prinsipyo nga gihupta ni Chico. Kaya di siya ganahan nga abi kay siya may tabang ni Odisa nga makakita na karon. O di siya tingnan gusto nga paguna nga nagpemo siya sa gayon. Murag sayop ginang huna-huna ada. May mong sayop sa itong paminaw, Piot. Pero mao na yung ginuhuna nga gihupta ni Chico. Mao na yung ginikayan nga istorya. Di gyud mao nang katarungan na gyud. Kinahanglan nga tambagan na to siya, Per. Nausbo niya ang huna-huna. Kaya ako mismo, nasayod yun ko. Sayod ba yun ko nga, si Odisa? Nagugma gina niya. Suway na nato pirmi og tambag si Chico. Pasin pa di og maduktan siya sa atong ipasabot niya. Kinahanglan yun. Kaya nga arabang karibal. Si Dante, nga way ayo. Desidido ba kayong kanahan nga si Odisa gyud iyang maasawa?
Nagpatabang pamangganin akong tonto. Narigyan ni Chico ang tanan, Piyot. Di nato siya mapugos, pero nato siya maistoryahan. Abi ni mo, Brutus. Nabalaka kay ko ini. Kay delikado og mubalik na sabunia din si Chico sa ato. Kay marang naglisod si Papa ron. Makumbinsir pagbalik katong ginganlan og Mariano. Aron mo parayon silang kiha ni Chico. Unsay buot ni mga sabot, bossing nga, delikado og makabuhi si Chico. Marang mao ginay may tabo, Brutus. Unsa may rason, boss, nga di man sila mapadayon sa ilang kiha. Matod ni Papa, kuwang kuno sila sa ebidensya. Kung nagtuo sila, nga dili kuno si Chico mo'y nagpatay sa ilang anak. Ipadayon ang unta to nila, o pasagda nila ang korte nga mao'y muhukom. Gitambagan bitaw sila ni Papa. Gani, mitaniag pa si Papa nila nga mutabang sa pag-asikaso sa maong kaso. Gipasaligan pa gani sila ni Papa nga mudaog gid sila batok ni Chico. Pero mura man og wa sila'y interest. Mo na nakabati diha. Dapat unta ilang tinudon ang kaso total. Daghan man ang misuporta nila. O may pasalig aron mo daog yun sila sa ilang kiha. Sagdi lang, Brutus. Samtang dili pa uwahi ang tanan. Kinahanglan maunahan ginato si Chico. Dili kita magpaabot nga doon na pa'y laing mahitabo sa itong dapit. Mangita kitag paagi ni kung unsaon nato nga madakpa nato siya. Kay nahibaw ko. Nga di yung talungan ni Chico tungod kay nasayod na siya sa tanan nga kita mo'y responsable sa kamatayon siya man. Kung muhagad yun siya din eh, bossing, sigurado ko nga anhig yun siya mahagba na to. Pero di lang kita mo kumpiyansa. Tungod kay si Chico, adunay talagsaong abilidad nga wasab diri nato. Ang unang ginuntang bantayan ay ni bossing, no? Mo ang iyang mga gaway. Kaya dahil magkayo ng mga kaidor sa atong mga palibot nga nisuporta yun ni Chico. Gusto ka, Brutus? Mao ka na'y usa sa atong bantayan og mayo. Na ano ko'y mga pangan, bossing, nga bantayanan yun kayo og ilang mga lihok ba? Nag-unaan is a piyot. Sagdi lang. Kana si Apiot magamit ra gihapon na nato. Himuon na tong paong katong tawana. Di ko mo kumpiyansa ni Apyot mo sing kay. Mao na usa ka idlas nga day hardog supporter kayo Chico. Ako rin mahibawa ng Apiot. Basta ang imong trabaho nga kanunay nimong pahinumduman ang atong mga sakop nga kinahanglang alerto sa tanang higayon. Wala problema, boss. Ako rin bahala na. Og doon na pag ko'y ipabuhat o niya nimo. Sama na, bossing. Kinanglan makahimo tagpaagi ini aron mapasanong ginako si Orisa. Kay kining babayhana gahi gyud kayo. Lisod kayong pasanungon kung mupadayag ko sa akong dakong gugma ngadto niya. Sama na, bossing. Wala problema ba yun, ana? Ako rin bahala. Kung samanta na. Sa may naasin mo na karon, boss. Sultihin lang ko. Sa may ipabuhat na ako. Kaya ako dahil yung tumanon yun. Nay, Unsa man, Odessa? nay, kusog man kaayo nga akong kulpa. Ngano man ka? Kaniha pagkit ni nay, nikalit lang. Ang butong gano. Ay, nasiguro kay gihunahunang lain. Abi ni mo, nay, sa pagkatinuod lang, huwag kong kasabot. Kung malipay ba ko o mag-uol. Mao gini ako gibati karon. Tingali, mao ni ang hinungdan nga, mukalit lang ko og kakulba pirmi. Unsa man din ang imong gihunahuna, ha? Hambot lang, nay, uy. Ako gid siguro ano na problema, nay. Kaya magsige magkugunahon na og lain.
Tana ba usahay nga? Bago na huna ta sa atong kahimtang, nga gitabangan ta ni Dante. Dili gid na ako matuyo nga makahuna-huna ko og laing. Ayaw na pagsigig huna-huna ni Ana Odessa. Maunay makapaluya nimo. Ay, di manggod kalikayan, ay. Pila na kaadlaw nga. Nagpakaaron ingnon ko nga nalipay. Pero ang tinuod, nay, di gid gihapon ko komportable hangtod karon. Kipati gihapon ako ang mga kabalakas unahan. Nga basin, maabot ang panahon nga. Maningil na unya si Dante og bayad siya ang mga natabang din nato. Nakasabot man ko nimo. Pero ayaw lagi palabi, inak. Hinumdum ito ang gisulti ni Apyot kani adto. Nga ang tambal sa bati nga hunahuna mao ang limpyo nga konsensya. Tinuod pa ya na, nay. Pero dili sabgid kalikayan nga moabot ang higayon nga bation ako ang ingon ini. Natural rigid siguro nga bation ta og kaikog pirmi. Ay na, inom og tubig o di siya. Kaya ron mawa ng kulba sa imong kaugalingon. Mao na hinungdan nga makulbaan ka kaya nagsige mong kaghunahunag lain. Paminaw, Dante. Brutus. Naminaw mi, Papa. Sugod karon. Kini si Brutus maunay opisyal nga moatiman kanako. Ako, sir? Mas nauyon ko sa imong pag-atiman kay ni Mira. Lisod kayong ilihok kung babay ang mubantay nako. Sa ato pa, magsige na lang kong apong ni mo, sir. Ganahan na ikang bayot. Ilom, Okay. kinahanglan nga naakas sa akong kiliran pirmi. Hulo. Kwan, Papa. Kung gusto ka og lalaki na may daghan natong sugo, wabanan di kanila ni Burlasoy og Dukyo dinhi. Di ko ganahan ng burlasoy dukyo. Sa ngaan palang daan, way ayo. Kay. Kay lain kaayo og mga baho. Usahay, di maligo. Mani si Brutus. Kay abtik unya, limpyado nga pagkatao. Sir, masig pagkauyab ta. Unsa pa? Kuan ba? Kanang, salamat kay sir. Pero sir, maka-assist ra ko ni mo panagsa. Naibawabiya ka nga. Na ako'y dagang itrabaho din eh. Unsa ba ka? Mura makagway gana nga mutuman sa kong mando. Ay, kuan manggod. Ikaw maoy gusto ko, Brutus. Hasulan ako na apay laing mo atiman ako. Mas komportable ko kay diyan mo. Komportable ko nimo. Mauna niron. Asol ba kayo na siya mo adog sir? Saman, kibot-kibot ang bakban mo. Yaw-yaw ka? Awa sir, oy. Naimayo sir ay. Muuyon ko nga sa ko sa mo bantay ni mo. Pero magkuha ko og alalay nato aron sa makaton sa pag-atiman ni mo. Sige. Pagpili og daling matudloan diha. Basta ayaw nas burlasoy. Dukyo. Way mga kaligo. Kwan, kanang ayaw ka balaga, Papa. Daghan ang mualalay nimo aron nga maatiman gyud ka dinhi. Hasta ko, utabang ko katiman nimo. Brutus. Karong taod-taod bligo ko Kinahanglan nga imo kong agakayon sa banyo. Agakayon. Wala problema sir. Ako rin kaliko niya ni mo. Ipaandam lang yan lang ni Mira ang akong ilisan. Sir. Kadaghan, may kasulan ni Oy. Og Dante. Ano saman, Papa? Gusto ko nga mubiyahe unya ta sa syudad. Kay personalon na akong istorya si Mariano Dominguez. Aron makumbinser yun nato siya nga ipadayon giniya ang kaso batok ni Chico. Di ba, ni Baliba naman siya pa? Desidido naman ka siyang iatras ang kaso. Sa among istorya, mauna iyang gingon nga iya ko na kining iatras. Pero mihangyo ko niya nga mag-istorya una mi sa personal. Unsa pa may kapuslanan nga imo pa siyang istoryahon sa personal, Papa? Nga nakahukom naman kahagid siya. Dante,
Lahi ang personal o sa cellphone. Mas mayo ng personalon ako kay aron maable ang iyang huna-huna pagbalik. Nga angay yung taralon si Chico. Oh, ikaw gud pa? Kano sa mga itong syudad? Gusto ko nga human sa tong paniod to. Mudritso ta dito. Oh, ikaw gud. Unya, na para ba kay gipamati si Muloyo? Okay na, okay. Okay na ko, Dante. As long as na si Brutus o Banato, okay ko. Kampante na ko, bisan asa ang atong lakaw. Nama, Brutus. Kahakbi ani, oy. Nahimo naman noon kong personal nga yaya ni kalaki. Ha! Dinigi ka sa torne. Ug mato niya. Desidido na gyud ang complainant nga moatras kaso. Mayroon, Chick. Nalipay kay ko ng balita. Manginahot lang ta. Nga di mo sabang iya una-una. Kaya matod para ba ni attorney, ang pagpaluap na lang ang gikinahanglan. Nagstoryahan na naman sa kuno sila sa Pikas Kampo. Ug ang pirma na lang samahan may gipabot aron makagawas ng gudini. Uya, Chick. Kung sa may sinundo niya atong baton, kung magagawas ka na din eh. Sundo na itong tambag ni attorney. Kinahanglan nga mabawi na ko ang properties nga giilog nila ni Tiburcio. Lakip na ang mga kwarta nga ilang gikawat. Nana nato ang ligon nga mga ebidensya bi. Ug pabayron gud ako sila sa ilang mga daotang binuhatan. Labi ng pagpatay nila sa kong amahan. Boss, kuan... Unsa man, Brutus? Kala ay, ani, oy. Masuko man si Borcio kung biyaan. Gusto yun niya nga kung yun kununay mo bantay ug matiman niya. Makalitan man sa taining ibong amahan, boss, oy. Uyon lang una na si Papa. Namaray granani mo. Unya, bossing. Ako na day personal nga yaya niya ani karon. Ay, karon ra na, Brutus. Pwede ra godog panagsaan. Ako rin mo pasabot na ng Papa. Hasol biyani, bossing, oy. Nga ako imo irit ug dayaper niya. Unya apong mulugod kon maligo siya. Unya ako pa siyang alsahon aron makasakay siyang wheelchair. Perti, hasula, boss, oy. Di na ko makaya ang trabaho nga yang gisangon ako permi, oy. Ingon ani. Unya, unsa ko naman ang ato mga plano? Dagan ba kayo taong mga himuonon? Bida sa ni mo eh. Magpasalamat gani ka nga nauyon na sa Papa ni mo. Kanayan to biya, di yun na siya ganahan ni mo. Oy, karon na lang nang na-inotel na siya. Kuluwa pa siya maingon, ana. O, sigihan ko dyan kasaba, oy. Eh, kubalag ka, Brutus. Tungod kay ka na si Papa, hapit na na. Unsay ngan? Unsay hapit na? Huwag ka magtanaw sa iyang kahimtang. Kanang taong may nutil, Brutus, di na magdugay. O, di ka mag-guol mo sing nga mawad-an og amahan. Nakadawat ako, Brutus, kung unsay may tabo ni Papa. Okay ra kay ko. Sabi ni mo, pabor na niya kayo nato kung si Papa mawa na sa kalibutan. Kay magkapatuyang natabisan unsay atong buhaton. Oh, bitaw, no? Kana si Papa, babag kayo na usahay sa atong mga nindot ng mga plano. Ug nagtuo ka, nga uyon kay na siya sa akong tinguha ni Odessa. Nakailagay ko sa kong amahan, Brutus. Nagpakahilom rin na karon. Pero, doon na naidaotang plano. Sa ato pa, boss. Wadi ka mag-guol nga na ingon ana ang imong amahan? Ay, kung mag-uol man ko, Brutus, sumay ko makuha nga ingon naman na ana siya. Di na ko makapausab siyang kinabuhi. Kay hangtod sa hangtod na yun ang ingon siya niya na. Believe sa kunay mo, bossing da.
Lisod kayo kung imong palabihon ang pagsigig huna-huna o kaluoy nga to niya, Brutus. Kaya kita'y masakit kung maproblema ta niya. Igo na nga mualalay ta niya. Pero dili sa nang higayon. Oh, kana mo singta, murag na uyon ko sa imong gisulti. Kay, kasul, biya kayo. Ikaw na masukos, Papa, pero ano siya mahimo. Tungkol kay inutil na siya. Mao nga kamong tanan din kinahanglan ang inyong sundon nga tingog. Mao ang ako o dili si Papa. Ang akong tingog mo na'y labaw karon din Tinuod ka, Piyot? Secret lang una na tong tolo di sa ng Marcia. Kita pa'y unang nahibawan na. Nga nung nakahuna-huna man kuno silag atras sa kaso, Piyot. Oh, ay, mani. Honest tanan. Wa sila ligong ebidensya. Kay mismo nga abogado sa reklamante. Diyan kon nga huyang gyud ang ilang mga pasangil batok ni Rafael. Ang ikaduha, nawada na sila og gana kay nakadawat naman ang amahan sa nahitabo siyang anak. Kaluoy sad no kun ingon ana. Dapat mangita na sila paagi nga makakuha gid sila og mga ligong ebidensya. Di man sab sila siguro nga si Rafael gyud ang suspect. Kay wa lagi klaro ang mga testimonya. Ug ang mga saksi wa na sab magpakita. Mausad yun na sagad nga mahitabo. Kung wa sila kasiguruan sa ilang pasangil, mag-usik lang sila sa ilang panahon. Ang gusto gid unta nga masubay na nila kung kinsa gyud tinuoray nga suspect sa pagpatay sa ilang anak. Mao na diya. Unfair sa pagkayo nga ipadayon nila ang kaso nga wa sila'y kasiguruan sa tao nga ilang yakusahan. Dili mayo nga ipugos gid nila pasangil ni Rafael nga wa yun maghimos krimen. Kung mauna, Piyot, angay tang malipay, ana. Og maayo siya unta nga mulihok si Rafael. Aron mabawi niya pagbalik kini nga asyenda Amlan. Maginay may tabo ng Marcia. Ana, ginapaingon diha. Kasi kung sa akong hibawan, si Rafael, misaan nga iyag yung tumano ng mga saad siyang amahan kanhi para sa mga lumad din sa Amlan. Ay, kanindot unta. Kung mahitabo na, Piyot. Matinuod na unta ang gipangandoy sa tanan. Sigurado ko des na si Rafael Mendoza Reyes mao na libog tong bahandi nga maghatag og dakong iwag sa katawhan dinhi sa Sindamlan. Iampo na to siya nga unta makabaton na siya kagawasan. Mahinaot lang ta nga wa nagay kakulian. Natanawa na ako des ng Marcia. Nga nagpadong nagyun nato ang tinudanay kagawasan. Kaysa gayon nga makagawas daw niya si Rafael, sigurado ko nga mahunong na ning mga ngilngig ng krimen din sa atong katilingban. Ayo. Uy, hala. Nas Dante nay. Ay, padayon na lang. Hug tagdalag tarong ha. Dayon lang, Dante. Mayong buntag ninyo ng Marcia, Odisa. Uy! Ni Dennis Apiot. May buntag dan. Nakadisturbo ba ko ninyo din, Wa man, Dante. Okay ra. Lingkod na. Unsa may among ikaalagad nimo? Salamat des. Ni ako kay... Doon ako importante kayong ihangyo ninyo. Og manghinaot ko, nga nainihi kayo na dili na ko ninyo balibaran. Unsa man na, Dante? Kuan. Nakahuna-huna manggod ko nga mag-outing ta. Mangaligo lang ko tagdagat para sa mga malingaw ta o di lang pulos trabaho nga itong atimanon. Ha? Ayaw ko pala kadis. Daghan man ta. May mo manggani nga muban sab si Apiot. Di ba, Apiot? Unsa dan? Mukuyog ka na mo. Mangaligo tagdagat. Mga ta sa kansuhong. Tinaw kayong dagat dito. Unya, puti kayo ang bas. Dagang tanong mo, labas kayo ang hangin.
wa ko'y problema na. Agad ra ko nilang Odisa o ng Marsya. Ay, kanus ama na, Dante. Karong umaabot ka sa Badonan, ako nang gipa-reserve ang venue og exclusive rin na para nato kanang maong dapit. Unsa man? Des. Please. Bisag ka na lang higayon na para malingaw tang tanan. Kumusta na ka, Chick? Okay ra ko, pe. Wow, makita ni Atty. Oh, nakita eh. O bitaw nga, miyanhin ko rin mo karon. Kaya nagtugon siya tuloy nga yung istoryahon og balik karon ang complainant. Kaya ato ko nung usaan daw, ibisita ko sila si Tiburcio ug Dante sa ila. O kikumbinsin ko si Mariano aron ipinayong yung kuno ang kaso batok nimo. Ah. Mau ba, pe? Pero hay ka Chick. Natural lang ang dunay mga iyong anak. Kaya nibaw na ka. Nagdumot dito sila si Tiburcio ug Dante nimo. Hinoon. Di na ko mahibong nga ila ka ng buhaton. Mangita yun sila og pagi, Chick. Nga mabilanggo juga. Kaya doon lang kung sila idutang plano nimo. Sa may sulti ni Atty. Muduwa mo ka to siya na kunya. Maduaw gito. Gabi siguro, ugma. Pero, positive lang gina, Chick. Kaya siguradong magagawas juga din. May taguan ay kakulian. O ginamaminaw si Mariano sa tambag sa mga panuway. May inaot ang tabi, Chick. Ug, ay ka ka. Kaya sigurado ko, nandun ay ninot ka resulta niya sa pagsultian na ilan at turi o sa komplinant. Salamat kayo sa mong pagdasig na ko. Paminaw, Brutus. Miuyo na sila si Odisa nga muuba na to. Kunuhay sa outing. Karong umaabot sa baro. Ugoy, ayaw kalimot sa kong isulti ni mo. Kinahanglan nga dita masipyat sa itong mga plano. So, mahitubo gito niya ini ang dakong drama sa atong kinabuhi, busing. Kinahanglan ato ginimbuhaton, Brutus. Aron katuhuan ang eksena. O sa ingon ini nga pagi, sigurado ko nga mapugos na gyud unya si Odisa sa pagsanong sa akong hangyo niya nga magpakasal na ako. Huh? Good! Ay, kabala ka, busing. Kahit sigurado nga mo lampos yung taan eh. Tudlo ay gyud og maayo ang imo mga sakop, ha? Aron di ta masikwate ini. Gusto kong limpyo ang inyong trabaho. Oh, no worry. Ay, Munay ako na sigurado. Bilib pa. kay ko nimo. Oh, paningwagin ako, busing. Salig lang. Ay, Kaya ba ko nga tinudon kina nimo yung mag-isa din ako. busing ay. Kapag magsugod mo, libagting lang iya, ha? Asi ni bagting, wa man ko kadungog. Roy, termino na mo ng mga bayot. Oh, mo ba? Kana mo rin excited na kayo ka ba? Ni bagting na, Charles. Anak yun. Oh, na, tuwa na. Brutus! Nanuwag. Gusto ng imong amahan ay. Brutus! Ay, mo ni nakadaot. Oy, ng imong amahan sa gabal. Kayo magpunay yung tawag sa kong pangan. Ayaw lang na panlumbalingas, papa. Sige na lakaw na dito. Briefing ang imo mga sakop. Aron nga may bao sila sa kinatibukan sa atong plano. Oo, sige, boss. Ikaw na'y bahala ng imong amahan nga sige panawag. Ako rin may bao na niya. Basta, anda magyod ug maayo. Ha? Anda magmaayo nga dito masipyat sa atong nindot kayong mga plano. Ay, di kulpaan naman sab ko na uy. Oh, nga ano naman sab ka, ha? Odisa, kung mag-ingon anak lang gani ka, permi, maayo sigurong magpa-check up ka sa doktor. Kay basin og naa kay gipamati sa imong lawas. Wa man ko'y laing gipamati, nay. Gawas ining kusog kaayo na akong kulpa. Naa na sa kay laing gihuna-huna. Ay, bitaw, nay. Gusto kong balibaran na lang nato si Dante. Nga dili na lang tamudayon karong Sabado.
Lisod na kaayo siya kay nakasanong narabata. Lagaguol gud kay total. Kuyog manatos apyot. Aw, hinuon ay, naaman sa apyot. Pero, kapuya mong kung mag-uban-uban nila na uy. Gusto ko, kung nalakaw ta, kitara, wa sila labot. Kanarang kausa. Og dili na mausab. Di suras ang tawana uy. Tanaw na ko ni Dante. Murag diligid magpapalipat. Desya, natural ra na. Kay unsaon man. Naninguha man gina nimong tawhana. Di na lang ta maghuna-huna og dautan. Ubanan lang yun nato sila. Total, daghan man ta. Ugma naman dito mag-outing dis, no? Saan? May nayon kita? Gusto unta na ako. Nga balibaran na lang si Dante nga. Dili ta makauban. Pero, may pugong mas sinanay. Ay, nawa man siguro kaso dis kay uban man ko ninyo. Laayan manggugupyot uy. Nga sila maoy ato ikauban. Gusto ko nga mag-outing ba kun kitara? Ay, sagdi lang. Ato lang sang respetaan. Aw, hinuon. Basta, ang akong giingon ni Dante, nga dili ta magdugay. Unya, maurasan ng kausa. Ay, ayaw lang kabalaka. Dahil na sila makahimog binuang na to eh. Hadlok mo na sila nako ba? Salamat kaayo, Pita. Nga imo gid ming ubanan. Oh, tural. Mo banyo ko. Dahil mahimong kamuradis. Kinahanglan doon na mo bodyguard nga sama nako. Ayaw ba gid palayo nako, Pita? Kinahanglan nga naaga kanunay sa akong duol. Oh, no problem. Bisa ka, kinang tuasab ko. Isura sad pit uy. Nga, sa may lisodis. Kinibas Dante. Kapila na ko moingon niya nga, di na siya maglaom pa nako. Mura man hinuon ni Bikara og samot. Graon yun daw, ana. Ay nagunaon na dis ay. Di ka angay maproblema, ana. Siya may angay maproblema siyang kaugalingon. Kung mupadayon na siya sa pagpangulitawan ni mo. Ha, sige, sa balibad ay. Paol manggod ka ayo, Piyot. Nga magsigil lang ko balik-balik sa akong isulti. Ay, ayaw ka, Paul. Pamagana na siya, Paul. Ay, sige, pamugos ni mo. Ay, samukan manggod ko, Piyot. Ay, sabi lang des. Kon, magkinahanglan ka sa akong rescue. Ni, amang ko. Gusto ka nga ako'y magkigsultihan ng danteron. Mohonong na sis pagsigig samok ni mo. Gusto ka? Ay, ayaw lang, Piyot. Aw. Ayaw lang. Kay, basin nagkuntahan ka anak niya. Ay, may ko naman gud may anak niya, gud. Sige lang. Kung rin higayon nga magkasultihan na mi, ako rin bahala na niya. Tabagga na ko lang kanahang dako nga, di na gid na siya sigig pangandoy pa nimo. Kayo nastanan, di mo bagay parisonoy. Gwapa ni mo niya, unsar ko'y dagoy ng Dante, gud. Mas gwapo mong gani ko niya, kung taparon min duway. Nay, maayo unta, Piyot, uy. Nga maabot sa iyang huna-huna. Nga dili na lang yun siya mo padayon sa pagpaninguha di rin ako. Unsa ba kini si Brutus? Dili naman kini maminaw kung akong tawgon. Busy kay Brutus pa. Na may daghan na tong katabang ba? Pamagkayang kabalagan kay daghan man ang mo atiman mo din he. Mas nakauyon ko ni Brutus kay hikutado kayo. Naglagot lang ko kay magsigi og likay-likay nako karon. Ay, naamagog ko'y gipabuhat niya, papa. Kay ngano? Unsa ba kali mo gipabuhat niya? Basta kayuhan ko para nato. Pagkaway nada na nining kinabuhi. Nganom ka pa? Nga. Kalit na nagkakalami diya. Sa nahitabo nako, Dante. May kaayuhan pa ka kung madawat sa unahan? Papa, ayaw paghuna-huna o dautan. Kay mangita tagmayo nga doktor nga makahatag og nindot nga tambagar nga matambalan yun ka na niya. Imong sakit. Ug unya, mamaayo ka sa hingpit. Dili lalim ang akong kahimtang karon.
inutil na ko. Ugwa na ko'y kapuslanan ining kalibutan na. No, ay pasulti na pa. Samtang may kinabuhi pa. Ano na pwede akong paglaom nga nagpaabot na to sa unahan? Oga, sigurado lagi ko nga maulian pa ka. Grabe na kining akong pag-antos karon. Gibati na nako ang kapait sa akong sitwasyon. Kung dili patungod atong lampingasan nga Chico, dili unta ako maingon ini karon. Pasag bilang, papa. May adlaw ra gyud nga makabahos ta atong tawanan. Gusto kong dugmukon siya. Gusto kong pinuhon ako siya. Panuway ka, Chico Malo! Mamahuway na tag sayo. Kay aron ugma, dili maglabad ang atong inigmata. Kay mo sayo ra ba kuno to sila Dante ugma, aron ilat ang kuhaon dinhi. Dili pa man ko katugon ay, uy. Uy, unsa ng orasa Hapit na mo alas 10? Nay, Ngano? kuan ba? Kabalibaron lagi kayo ko ni Dante, nga dili na lang tamo dayon. Hayaw pag-ingon ana desa. Nakasanong narabata. Og lisod kaayo kun makasilo ta og tao. Ayaw na lang pagsigig huna-huna og ngilad nga to ni Dante. Total, ni amang ko og uban sab si apyot nato. Aw, uwa naman gumagunahon na og dautan, Nay. Ang ako lang ba? Ngawa mo kukuy ka na nga mo kuyog nila. Kana rang kausa. Sa sunod mo balibad na ta. Aw, sige, good. Nahala sige na. Mamahuway na ta. Kaya aron dili magsakit ang atong ukon kuwang tas katuog. Ano man? Areglado na ba ang tanan, Brutus? Boss. Planchado na ang tanan. Good. Huwag di man Brutus. Mauna lang kini katapusan na itong baraha sa akong pagpaningkamo, Teorisa. Kung masipit pa tayo ni, siguradong mawad ang nagyog kong esperansa ni nga Teorisa. Ayaw ka bala ka, bossing. Salig lang na ako kay hanay kayo ni ang ato mga plano. Kung mulampos lang tayo ni Brutus, doon nagyog kay dakong ganting madawat gikan ako. Unsa man, bossing? Basta! Surprise! Tagay kong laki, ha? Hiling ka ng surprise, bossing da. Kung surpresa gani, Brutus, nindot yun, ha? Kung surprise, naabayay uman, bati, bossing. Kano sa mo kumihatag ni mong bati, ha? Wampay noon. Pulos man nindot ang gihatag ni mo na ako nga bonus. Kunon sa akong mga nahatag ni mga nindot, palabuan pa to nako. Mo ba? Magbagting na sang imo ha? Awat sa baka. Iyo ganig binuang ka, mabagting ka karon. Lagi, sigurado na ka na. Palipay ang tagyog ka. Uga, kamong tanan. Kun, maan ko na ginunian ako sa hingpit si Odessa. Okay ra ba mo, Odessa? Ay, okay rami, Dante. Asa ganita pa ingon, Dan? Sa Kansohong. Bandog pamilyar gina ko nindana. Nindot yan ang dapita. Ipili na ko ang nindot kadapitod kay special man kayo mo na kung mga dinapit. Salamat kay Dan, ha? Salamat sa mga pagdapit na mo. Malingaw gyud unya ta ni ini. Depende malingaw gyud ta kay. Malingaw gyud ta langoy-langoy ini. Mantigo bagay mo langoy piyot? Mantigo oy. Kamayon na ko mo langoy Magkatidlo man gani gusto nga di mo tunga og tunga sa oras. Mao ba, piyot? Uy.
Kiton tamo ha. Kiton tamo nga mo na akong bilidad. Kuyawa ko dahil mo. Nindot kayo kagabilidad. Di panghambog ni ako, Dan. Ako rin tao nga makahimo, anak. Oh, angay day kang ibutang sa Guinness Book World of Record. Depende lang yung diapon. Depende. Ay, yung sa mani. Ambos, sa mani. Gabi mo! Gabi! Nay! Nay, ayaw ko gagan! Magkakong ka ng siya, Yung sinalay ka na atong sundan! Dali man lang ko, Yan si nanay! Ay naman! Di ba din siya paingon? Babasik ko sa unahan. Dali mo palayon. Ginawa ko, nay! Dali na palayon ka. Musuutan nito na. Busing, okay ka lang? Okay ko, Brutus. Sino siya? Misyon accomplished. Nakuha na to ang target. Oh, good. Hala, pagitaan ninyo sila si Odessa o Gapion. Busing. Si nanay taon. Ay naman kahataon siya. Oh, niresponde na mga kapulisan, Des. O sigurado kong makita na nato sinong Marcia. Kinsa man itong mimiyambo sa to, Dan? Kinsa man to? Mga daotang elemento sa katalingban. Ug may gani kay wa ko mga antimano. Pero napaksit yun ang akong bukton sa ilang pag-ambos na to. Ginoo po. Ang taon si nanay. Pangitaan niyo siya. Brutus, Busing. gamita ang tibuok atong puwersa. Kinahanglan karon gyud dayon inyo makitan sa Marcia. Dili ko magatugot nga dunay daotang mahitabo niya. Karon gyud dayon ura mismo. Matuman, Busing. Hindi ko mahibutang ini. Hangtod nga di makitaan si nanay. Tandugunon na 20 taon kayo to yung kahimtang. Still lang. Napagad siya mga tambal nga gimintinan. Kalma lang, Des. Ayaw pala, bis mong kaguol. Maluwas ratos nanay ni mo. Unsaon man ako ini apiyot. Simba ko gusta'y mahitabo niya. Isalig na to ang tanan sa Ginoo. Why, imposible nga ade niya mahimo, Des. Ang tanan, posible sa Ginoo. Sigurado kong igipanalipdan niya sinang Marcia. Unsaon na lang piyot kung simba ko. Doon ay daot ang mahitabo ni nanay. Magunsa na lang ka ako ini. Ayaw pagsultig ingon anak, Des. Daghan patag mahimo. Piyot, ayaw maya ko biyahe din eh. Hinaot ko nga imo kung ubanan din eh sa amo. Ayaw kabala ka, Des. Ayaw kabala ka. Ubanan ka din eh. Way makahilabot ni mo din eh. Kumusta nang Marcia? Okay na, boss. Nara siya sa luwas nga kahimtang. Very good. At imanagin ninyo siya, ha? What aming kabalakaan, Busing? Plantado kayo na to ang tanahan. Good job, Brutus. Nagadaigay ko sa imong katakos. Ay nga to na lang siguro nini. Nga way mo hungaw nga istorya nga kita mo nagplano nining tanan. Wala problema, boss. Kasaligan kayo ng ato ang mga sakop ka itong mga tao. Dili lang yun mo kumpiyansa. Kinahanglang dubliho na to ang atong pagbantay sa palibot. Kaya ko gusto nga mabulilyaso tayo ni ngadto ni Odessa. Tun kay natanawan ako sa unahan nga sa di madugay mulampos na ko sa akong tinguha ngadto niya. Dako sa mga akong kumpiyansa, Busing. Nga maimo lang yun si Odessa. Nibagting na rin mo ha, Busing. O sini bagting. Wow, eh. Mabagting ka karon. Okay. Og salamat kayo, Brutus, sa imong pagsuporta dili. Wala sa pa yan, Busing. Katungdanan na ako nga mutabang yun mo kay agaw dago ka. Bueno, sa atong kalampusan karon,
Muhatag yung ko ninyo og dagong premyo. Sama sa akong gisaad ninyong tanan. Salamat. Thank you. Magandang ipaabot sa tanahan. Thank you. Ayaw mo kabalaga. Ipaniguro na ko. Ngaway usan ninyo nga magmahay sa inyong nindot nga nahimo karon. Kumusta ang inyong panag-istoryahan na Atty. Chick? Mayaman, Pi. Matod ni Atty. Ipirma ng complainant. Huwag labay siguro ko no. Sunod si Mana, makagawas na ko tini. Mao pa, Chick. Mahinoon ko mo ka na. Hindot kayo na nga balita. Nagpasalamat kay kong dako sa Ginoo. Kamo ka ni resulta, Pi. Huwag wag yun ako nga akong mga pangamuyo. Pero, Chick, doon ako'y bad news din mo. Ha? Masa mo ka na, Pi? Nanawala ko si Apyot. Ug mato niya, silang Marcia kidagit ko sa mga armadong tao. Ha? Sinang Marcia? Chico, silang Marcia. Gahapon pa ko ni may tabo. Usa ba nagkita mo, Pi? Huwag ko makakuha sa tanang Italia sa gisulti ni Apyot ako. Pero mato niya, padung ko noon silang mag-outing. Pero sa dagat, kuyong si Ulisa, ug lang Marcia, nilay Dante. Unya, kalit nga doon ako ni mga armadong tao nga may ambos nila. Ug sa kapaspas sa pagkita po, silang Marcia mo ay nadagit sa mga armadong tao. Kinsa pa may lain na dakit. Silang Marcia ramang kuno, Chick. Wala mo kuno ilain. Mao ba? Sinang Marcia ragyod. Siya ragyod, wala ilain. Unsa may motibo sa mga armadong tao nga sinang Marcia man ang gyud ang ilang gisiguro. Mao na'y wa pa ginato may bawi, Chico. Murag doon ako'y dakong pagduda ni. Ha? Usa yung pagduda, Chico. Nagduda ko nga basig kabuang sa nilang dati. Usa may rason nga ilam ni Himoon. Mahimo man nagbasayop ko, Pi. Pero dako nga akong katahap nga kabuang yun nila. Walang ta mahibaw sa lawom nga rason. Pero kadudahan kayo ang panghitabo. Sigon siya mong gisulti karon nga sinang Marcia ragyod mo igidagit sa mga taong armado. Kay unas tanan, wa sila makuha nilang Marcia kung kwarta may ilang tuyo. Bitaw siya pa. Questionable kayo pahitabo kung ganun silang Marcia gyud na ilagi siguro. May tigbakagawas ako tini. Aron matabangan ako sa Odessa. Magtumbo sa amlan. Ako tang istorya si Apyot kung sa ginita mo. Pi, palihog lang ko. Bantayan ninyong may sa Odessa. Ayaw ninyo sa pasagdi nga maginusara. Ay kablaka, Chico. Di na mo siya pasagdan. Unsa ba ning inyong kalaki, Dante? Ngano bang inyo manggipakidnap si Marcia? Naibaw di ka sa balita, Papa? Unsa may nasod siya mong utok, ha? Kadiyo tragod pa? Ngano kung ako may mo pasangin lang nga ako'y nagpakidnap ni ng Marcia? Ayaw na lang ko ninyo glimdi. Nahibaw ko nga inyo kining kabuang ni Brutus. Unsa may nasod siya yung utok, ha? Nga inyo pa man tong gidaginot ang tiguang? Bilib sab ko ni mo para. Ang tanan lang gyud na kong gihimo, imog yung mahibawan. Pero, ayaw na lang naginuta pa, Papa. Gamay ra kayo ng isyo. Unsa may imong motibo nga imo man kining gihimo? Oh, wala good pa. Lingaw-lingaw lang ba? Ug mahibaw ang kang udisa na ng imong gihimo, basin og moayad na unya hinuon siya nimo ana. Dili pa. Wa na hinuon gyud siya ay mahimo. Kay kung di siya musugot na ako, ang kinabuhi sa iyong inahan, mo'y akong pahimuntan. Ay, pastilan. Nganong kana mangyong babayhana ang imong nagustuhan? Ayaw na lang tugkara pa. Ayaw na lang. Naibaw na ta, ana. Nahuman na ta. Ana. Di na kinahanglan nga mo pasabot pag kunin mo, ana. Tungod kay... unsa man pa. Napagkailaing ipangutanan ako. Mag-istorya lang na tagusab. Kay napagdaghan nga buhaton. Gusto ko nga imong i-follow up ang kaso ni Chico. Ako nang itugon si Brutus. May tungod yan, Papa.
Ako rin mahibaw. Kay ako sang tawagan si attorney. Kinahanglan yun. Kinahanglan nga maistorya ni mo si attorney. Para mapangitaan itong paagi nga dili gud madayon o gawa si Chico sa bilangguan. Balitaan talang unya ka sa mga panghitabo, papa. Kinuo ko. Ang taon, manalip di si nanay sa tanang katalagman. Ayaw itaw nitugot nga doon na daot ang mahitabo niya. Tay, Chico, kunahain man mo karon. Unta, tabagan ko ninyo sa ako mga kasumaanan karon. Ayaw intawon ko ninyo pasagdi. Tabangin ninyo si nanay nga maluwas sa kaalautan. Yes. Lisa? Cute. Ay, naistorya na ko ang bagong hippie ganiha ba? Ug matod niya, wa pa gid sila ilid kon kinsag yung grupo ang midagit ni ng Marsya. Ikaduhan aron ka adlaw, Pyot. Naglibog yun ko kung ganong si nanay pangilang giingon ini. Stan, ang duday ni dis, no? Nadamay ra gyud. Naibaw biyata nga, naidaghang atraso sila si Dante sa ubang mga tao. Pero bisan pa, dili magkatulungan nun nga si nanay mo ilang ipahimungtan. Kung doon naman sila atraso nila ni Dante, unta dili nila iagin ang mga inosenteng tao. Maulagi. Mami, nakaparat diha. Oh, kadiyot, pinsa magkain na daw. Sige, tabaga. Hello? Ulita. Kisa ni? Tinakinahanglan nga may bahaw ka kung kinsa ko. Ang minundaron nga masayod ka nga kami mga responsable sa pagdakit sa imong inahan. Kamu? O sa inyo toyo? Nganong inyo magkidagit ang akong inahan? Siyempre na kayo nga mampayo ni Molisa. Naibaw mi nga nakakita kong negosyo. O sigurado ko nga maka-afford ka sa akong pagayon mo. Kwarta ang inyong tuyo? Very good. Inataganan na yun mo nga mong tuyo. Ang ako nanay, gusto ko makadungog sa iyang tingog kung kumusta na siya. Hello? Nay! Iha, Odisha. Nay, kumusta ka? Ayaw kabalakan ako, Iha. Maayo lang akong kahimtang din eh. Huwag ka ba nila unsaan niya, Nay? Ay, uwara. Dili ka ang mag-uol na ako. Unya na yung imong tambal. Eh, gihatag nila ang tanan akong gipangayo, nak. Busa ayaw kagool. Makagawa sa unya ko din eh. Pero, Nay... Hello, Lisa. Kadiyot lang. Gusto po kang mag-istorya sa akong inahan. Walay panahon. Paminag kayo. O sundang ni nga kung isulti mo. Kinahanglan nga magkandam ka kwarta nga kantidad og 5 milyones. Ha? 5 milyones? Wako anang kantidara. Wako'y kwarta. Ayaw na lang pagpakaroing ng pao, Lisa. Naibaw mi nga magkahatag ka na mo, anak. Kinahanglan nga magkahatag ka na mo, anak, kantidara. Kung dili. Dili na mo kita ang imong ginahan. Utang buot. Maluoy ka. Kung gusto mo, inyo na ang among tindahan, ang tanan. Kutom nga na mo inyuhan na. Buhi lang si nanay. Maluoy ka, please. Paminag ngayon. Ayaw pa na ganong katarungan. Kuwan mong tuyo na 5 milyones. Hatagan ka na mong higayon kutob karong Biyernes. Mabalik kong tawag ni mo. Kay kundi, magpasensya ita, Odisa. Tinod-on ginabo ang among kipahat yan mo. Nagasapot ka ba, Odisa? Dili-diyaw kini among isortir yan mo. Kuyawa ko mga tauhan na 5 milyones kayo ilang ipanghayo. Wag yun nila ang Maraming sabugin sa milyonarya ilang ipanghayo agran sa mani ay.
Unsaon man ako inipyot. Usa may ako buhaton. Kwan, pila na gani edad ni ng Marciades? Nganong nangutan naman ka, Pyot? Para itong mahangyo mga kidnappers ba? Kay, tiguang nagutaon tos ng Marcia God. 74 pamantos nanay. Ay, hangyoon lang nato sila dis. Kwan, 500,000 lang ba? 500,000. Di lang ng 5 ka milyon kay samanta ng kwartaha oy makuyapan sa sabtaan ng presyo ha. Mahangyo ka na to sila, Pyot. Ay, mahangyo lagi na. Kung 500,000 lang, mapangitaan rin na nato paagi. Dako rin yung kay ng 5 milyonis oy. Di biya ka anak ko milyonaryo. Kinuo ko in taon. Oh. Ay, anong naingon man ni ini? Ay, manawagan niya usap ni mo. Ingnan niya ko ha, kay ako'y makikistorya nila. Unsa ba kini inyong kalaki, Brutus? Nganong to aman ka mo mag-focus atong tiguang nga wa man to kinahanglana. Ang angay unta ninyong asikasuhon, mao si Chico. Aron dili na gito makagawas pa sa bilangguan. Giasikaso bitaw sa na mo, sir. Sige, kaso. Na ay nagsulti na ko dinhi nga busy kay mong duha sa paghimo og tinunto. Nganong giuna man ninyo ang wa nay hinungdan ang inyong gihimo. Ang akong gisugoy Dante nga siya na mismo mo'y masikaso sa tanan aron mapugnan si Chico nga makagawas sa prisuhan. Misunod lang ko siyang mando, sir. Ako'y sundan ninyo. Tambagi siya. Ingna si Dante nga siguroon gyud ninyo si Chico. Wa mo'y makuha ng Marcia, uy. Si Chico mao'y labing importante. Kay kung makagawas na unya to, sigurado nga mamiligro kitang tanan din eh. Ako lang niya siyang ingnon na anang imong gisulti, sir. Ingna gid ha? Ikaw ba magsige ka lang sanong-sanong? Gamita ka ng inyong kartiyo. Dili ang mga way hinungdan nga butang. Oo, lagi, sir. Ako lagi siyang ingnon. Ikaw ba? Kabantay ko nimo. Ano man? Pero hagbay rin magiging sigig sanong-sanong na ako. Nyawa makasabuhat. Di ba kamutuman sa kung isulti nimo? Mutuman, sir. Ay, sabta lang sad ko, sir. Ako, naradyo ko sa inyong tunga. Di ko gusto nga ikaw mahiubos na ako. Di sa ko gusto nga mahiubos si Boss Dante na ako. Mga agaon gusto mo. Basta. Dili ko gusto og daghang istorya. Daghang istorya nga hinungdan. Buhatan yung husto. Ug dili ka ng mga butang nga way kalabutan sa ato mga plano. Pila gipangayo sa mga kidnappers? 5 milyones. 5 milyones? O, Dante. Orisa, gibati na ko ang imong tumang kabalaka. Pero, sige lang. Mahimo pa siguro nga atong maistorya pagbalik ang mga kidnappers kung mahimo bang maubsan nila ang ilang ipangayo. Andam kong mutabang nimo sa tanang higayon aron lang maluwas na to sinang Marcia. Walang yung kumakasabot. Kung ano kami pa ang gituyuan o ingon ini. Mausap na'y dagong pangutana na mo kung anong sinang Marcia pa. Orisa, nasubok kay ko sa naitabo karon. Kung mahimo lang unta. Ako na lang ang ilang gibihag o dili akong inahangin akong masakit on. Manguway po angon mga tawana. Manguway kaluoy. Marag sila na sabning nanawag. Ako yung magkikistorya nila. Ambi. Hello. Ay, si Ulisa. Usay tuyo ni mo niya. Siya ba akong tuyo? Unsa may inyong tuyo? Ako isultihin ninyo. Kinsa ba ka? Ako si Dante. Bueno, itablagan pag-istorya. Naibaon mo sa mong tuyo. 5 milyones ka pesos ang bugti sa kinabuhi ni Marcia. Kung gusto na mo, kakarong biyernes, mahatag na ninyo ang among ipakayo. Aron limpyo o guway na utang may tabo siya kinabuhi.
Kwan, sir, kanang muhangyo lang ko. Kung mahimo lang unta, paubsan lang ninyo ang presyo sa inyong ipangayo. Di na ko gusto ng istorya. Akong ipangayo, mawang 5 milyones. Deal or no deal? Deal. Kadiyo, sir. Kadiyo lang. Sir! Ipaog na niyang cellphone. Odessa, di gud sila mahangyo. Pero sagdi lang, ako'y bahala niya ng tanan. Parang maluwas lang ang kinabuhi ni ng Marcia. Dili lang unta nila ang saon si nanay. Kumusta si Odessa, Abyot? Okay ra siya, per. To aman si Ampog og si Didit sa ila. Og nisuporta sa nga among kapitan og ang presidente sa kapilya ni si Noy Rene. Dagan ang nagtinimbangay aron na bantayan na mo si Odessa. Mayo yung gibuhat, Abyot. El kabalaka, per. Di na mo pasagdan si Odessa. Mamukoy togo ni Chico nga di ko pasagdan nato si Odessa. Mau lagi. Hanya kumusta naman si Iba Chico? Adunay nindot nga balita. Pasin sa susimana magagawa sa siya. Mau ba, per? Sigurado na na? Mamay po sa abogado nga nipirma naman ug ang complainant nga didagit siya padayon sa kaso. Naligam ng gikay nga mga papilis aron hingpit ayun nga gawas ng si Chico. Askang induta na ang balita. Muna hinindot kayong balita. Pero Piyot, balita sa nitabo atong higayon nga nagkidap ng Marcia ba? So ko sa tanang detalye kung usa yun itabo ni natugtura. Kuan, per. Yun, ani ang nahitabo. Puwerteng yaw-yaw sa mga mahan, busing. Kay gusto niya nga hunungon ko no nato ang atong gihimo ni nang Marcia. Na, ano paminawa si Papa? Isultihan ako ni Ana. Suko lagi kaayo siya, uy. Kinabalaka siya nga basin og magagawas ng sa himpin si Chico og samuko na sabta din, he. Wasab ko makasabot ini Papa. Oh, giadto nito na mo sa Mariano, pero wa may ipik. Mato niya. Mupato to niyang tawhana. Unya di ay ito, may atras gid hinuon sa kaso. Gusto lagi niya, boss, no nga kita'y mo maniho ini kung unsaon aron di gud makagawas si Chico. Pida. Gisamukan sab kay ko ining Chico da. Wa gyud ko magdahom nga mabuhi patong panuwing dako. Sakto ba ya sa si Papa ni mo, busing? Kay delikado gyud og makagawas sa Chico. Kung makagawas gyud siya, swerte. Pero siguro niya nga doon na siya'y ikabuga nga makigbatok na to. Ang ako ba? Dili ka ta mabutang sa dakong alanganin, ani? Busing kung makagawas gyud siya. O ganong mabutang utas dakong alanganin? Di ba, boss, naamantay na dawat nga suwat sa korte nga di pahingpit ang pagpalag-iya nato aning dapita. Ang suwat sa Korte Brutus dili makalabaw sa atong puwersa din eh. Hinumdumi. Papil ra na ang ila. Samtang ni apa ko din ni Brutus. Way lai makapanag-iya din eh. Bugtong ako ra. Kita mo'y mabuhong inadapita. Ugwa ko mabalaka ng Chico. Pero kung iyag yung tuyuan ang paghasol na to din eh, siguro na ginako siya. Tanaw nag-asa ko ito bang kinabuhi. Pero napay nindot nga solusyon. Kung makighusay siya nako sa maayong paagi, bukas ang akong pultahan alang niya aron magpuyo na lang tang malinawon inidapita. Oh, mas nindot na nga idea, boss. Mayo siguro nga atong istorya house Chico, no? Sa imo paminaw, Brutus. Muyon ka si Chico sa akong mga isugyot niya? Depende kung mayo sa bang atong isugyot niya. Niya sa akong huna-huna nga mahimog mo hatag kuniyag revolutionary tax. Di na siya magmahay.
Basta di na lang siya mantinguha pa dinhi nga iya paning bawion kay kanato. Basing pa dahil mahangyo na to siya, no? Aw, depende niya. Bahinan ako siya og dako sa kita din para di na taniya sa mukon pa. Murag, maayo ginang imong nahuna-hunaan, busing. Sagdi lang. Kung tinuuray man ang makagawas na gyud siya, ako siyang istoryahon sa minayo. Mas maayo siguro, busing, no? Nga ato siyang duawon dito sa city jail o sa buto na ato din nadaan. Basing pa di og mauyon na lang siya ron, wa na'y kasamok nga mahitabo pa sa atong dapit. Kaya nakita na ako nga si Chico Ragyod ang naghatag ng tugdak kung hulga ning dapita. Kumusta man ka, Nay? Okay ra ko, nak. Wa kay angin kabalak-an ako. Tungod kay giatiman ko nila pag-ayo din wa man ko nila pasagdi sa akong mga panginahanglan. Sagdi lang, Nay. Kaysa dili ba dugay, may balik raw niya katini sa ato. Kay may pasalig si Dante nga tabangan yung kaniya nga makapauli sa ato. Wala kabalakan ako, Odessa. Pag-amping na lang hinoon sa imong kaugalingon, permi. Ikaw ang mag-amping, Nay. Kinsa man intay imong kauban diha. Daghan sa ato mga silingan ang mibantay nako, Nay. Mitabang sab sila sa kapitan. Doon ay mga tanod nga nagbantay sa palibot. Pag niasab si Apyot Pirmi din Maayo hinoon. Odessa? Nay? Kung unsa man gani ang mga mahitabo sa unahan pananglit, kinahanglan nga lig-uno nimo imong kaugalingon, ha? Nay, ayaw pagsulti, ana, Nay. Hindi ko makadawat nga dunay daotang mahitabo nimo. Dili pa ko andaman ang mga butangan, Nay. Dili, Odessa. Kinahanglan nga magmalig-on ka. Kay dili na dumatag na ang panahon kung kanus alang takuto. Gusto ko nga isog kang musungkol sa tanang pagsuway sa kinabuhi. Hinumdumi kanunay ang gisultis tatay ni mo sa dihang bata ka pa. Gusto na mo nga lig-on ka o dili ka maantigong mutalaw sa tanang matang sa pagsuway. Pulampos ka si Dante sa iyang mga daotang tinguha ngadto ni Odessa. Kay kalaan dapiton ka muna mo sa pagpaminaw suban pa masumpay na tusugilanon Chico Malo. Tagsuwat Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, Spinner Joel Bense. Recording editor Aditayad, sound man Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 11 sa Chico Malo. Nya maposida po tag intro vlog ani para sa part 12. Nya sa final lang kumubasa sa inyong comment. Kay para di tantong taas ang ato ang kuan ron kay daghan ang na-excited sa sumpay ba di taas atong vlog ba. Muna nga awrang gimubo ning ato ang vlog ron. Nya tanaw sa aton view ani palibot be kadiyot. Nice, kay palibot ay mga listeners na hapon na. Di na tantong init diri dapita. Magguwang ng gamotor. Kita kanyarong rasa dili kayo sakit sa awa nagiinit. Kay paingon naman alas 6. Nya. Ganina tato sige pag-uwan mga listeners. Karon mo lang gay chance kay landong dili sakit sa panit ang adlaw. Og mo to mga listeners ang part 11 mag-intro vlog na po sa part 12 mga listeners. Thank you so much for watching. Ang pimo kanunay mga listeners. God bless us all. Layo pa rin Christmas. God bless us all mga listeners.